saan patungo. Barkada at bisyo ang ninatupan ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y hindi alam kung paano ang mamuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo. Kaya kung saan napahamak ako, salamat ating Pilipinas, ang isang katulad ko sa masamang gawa, namumulok ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaban na kaya. Ang butang may katapusan, mahalaw ang tanan, bisang kalibutan, mahalaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang. Ayong buta ka natin tanan na iso. Ang atong oras, alas 4:28 na sa Dili mausap ang sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibuok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Cardinario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Brian Akasaol, aniyan usab inyong ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga sulugod dinhi sa FM Radio sa 95.3 sa layar sa inyong mga radio sa social media, Luzon, Visayas, and Mindanao, bisan pa man sa laing mga nasod, o sa tanan nga mga OFW na nakakaroon sa laing mga nasod nga nagapanarbaho igsoon ang Ginoo makapanalangin sa mga kanusa, ilabi na sa tanan karon nga maka-open o mag-watch na sa atong Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias from Bakong, o sa ubang pang makatawhan karon magasunod nini nga ito nga programa. Although makaigsunan, doon na po yung mga problema sa itong gadget na tingali na sunod lang sa pag-input sa mixer. Kaya hindi na siya na ito ma-play ang naagyon sa computer. Igsuon, muna nga iligyon sa yun ang pagmintinar sa FM radio, sanglit ang area sa Alcantara. Doon na po yung mga nanasunog. Muna nga, ulo mga kaigsunan okay lang maisuon kaya doon na may input sa FM radio.
Pero dili na ninyo madungog ang mga advertise gikan kayo sa computer set mo igsoon. Wala na ato lang yun nga ikalipay o ato lang yampos Ginoo nga doon na ko iba pamaagi sa Dios na maka-provide sa kita laing mixer muna nga anak lagi mga kaigsunan kay mani atong mo maginipapil mga igsoon sa mga gadget sa mga FM radio na grabe yun ka dali nga mga pinagi mga disprensya mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa tanan nato mga pinangga nga mga follower of listener sa Sign FM 95.3 na kanunay nagasunod dining ato nga programa na naminaw kayo dinhi sa kabukiran sa Tanhay City, sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bai City, o sa tanan karon nga mo-open sa Facebook Live sa kinatibukan sa Pilipinas. Exo. Kuna nga ato lang yung masalamatan ang Ginoo sa mga kahimtang sitwasyon nga moabot sa atong kinabuhi. Na importante mayo lang kita og lawas, may lang kita og kondisyon kanunay na hatagan ta kanunay o kagawasan labaw sa tanan sa ato ang mga panginahanglan matag adlaw o sa ato sa mga obligasyon matag adlaw. Kinabuhi ko kay ang tulong mo kinabuhi ko kay ang tulong mo kinabuhi ko. Pag-abot ang mga igsoon labi gamanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-amping. Salamat o Diyos sa imong pag-atiman kanunay kanamo, sa imong pagproteksyon. O salamat o Diyos nga padayon ka nga nagsupply sa among mga pagkinahanglan. Bisan pa man ining mao nga dapit o Diyos, doon na napoy mga kakulian sa mao nga mga gadget o Diyos, ikaw magapanalangin ini o ikaw o Diyos maga-supply sa bisan unsang panginahanglan nining mga dapit Amahan. Bisan pa man o Diyos sa tanan karon naminaw dinhi sa Sign FM dinhi sa 95.3 Amahan, ikaw magapanalangin sa matag usa kanila nga diin sa amo ang pagpadayon sa pagtuon sa imong mga pulong mga mensahe nga mo'y magahatag na mo og kalig-on kadasig diha sa pagpangalagad nganha kanimo nga malahutayon Amahan. Bisan pa man o Diyos sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao o Diyos, ikaw magapanalangin sa matag usa kanila sa ilang mga panginahanglan sa ilang trabaho nga imong gipiyal kanila Amahan. Sa tanan o Diyos nila nga pagkugi, mga pagpaningkamot o Diyos dinhi sa silong sa langit, dinhi sa kalibutan Amahan, ikaw usa mga panalangin kanila, supply sila sa tanan nila mga panginahanglan. Bisan pa man o Diyos sa kinabuhi sa ako nga igsuon diha sa Maynila sa kinabuhi ni Daymaring o Diyos nga sa ilaha nga panginahanglan diha sa ospital o Diyos, salamat Amahan nga ikaw sa nagasupply o naghatag pamaagi bisan pa man niining mga adlaw o niining mga panahona nga sa ilang nga paggawas o Diyos sa mao nga tambalanan mabalon kanunay nila ang kadaugan o Diyos. Salamat Amahan nga ikaw nagahatag og pamaagi og nagsupply sa tanan nilang mga panginahanglan Amahan. Labaw sa tanan nining mao nga dapit nga doon na may mga kakulian o Diyos apan among ipadayon ang imuhang mga bulahaton nga imong gisangon kanamo aron kami o Diyos makapadayon sa pagpaambit sa mga pulog mga mensahe gikan kanimo Amahan. Bisan pa man o Diyos sa tanan karon nga nagasunod nining mao nga programa
sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, Lord. Ikaw magapanalangin sa mata ko sa nila kamakinabuhi. Wala gyud kami arang mahimo kung wala ikaw, o Dios. Giyahi ang mata ko sa kanamo nga diin magkinabuhi kami sumala sa imong mga pulog mga mensahe, Amahan, aron kami kanunay magiyahan o kanunay kami matudluan diha sa insakto sa pagkinabuhi samtang kami buhi pa dinhi sa silong sa langit, Lord. Salamat, o Dios, niningtak na og dapit sa kabuntagon nga imong ihatag kanamo. Takos ka sa pagdaig pagpasalamat, pinagi lamang sa imong bugtong anak o personal namo nga manluluwas ang tanan magaingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo, maigsoon. Ay ningatag na og dapit sa kabuntagon nga iyang gihatag. Medyo nag-adiyas na sa kita nga pag-control maigsoon tungod kay arita sa live. Puro naman ni na nasa YouTube ang atong ipangkuha ng mga songs. Tungod kay dili naman makuha dinhi sa gadget maigsoon sa computer set. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Emedjen gikan gayud sa KSA. Kanunay gayud nga nagpaluyo o nagpaambit ining ato nga programa. Labi na sa kinabuhi sa ni Pastor Argos Arias from Baco. Salamat kayo sa Dios sa imong kinabuhi. Tigahin sa iyang kahimayaan ang Dios kanunay magapanalangin sa imong pamilya, Pastor. O good morning sa tanan na naminaw ni ini nga programa. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi, Pastor Argos Arias from Bacong. O sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3. Doon na po tayo mga pag-adjust. Kung mga kaigsunan ay trairan ako o search kung doon nalay dili lang kayo mahal nga mga mixer ay ato lang nga paningkamutan nga kita lang install tungod kay aron dili lang po kahit maka siyempre maigsuon nakinahanglan kita o financial. Okay lang mga kaigsuon tagbuon lang kita sa Ginoo niya. Kining atong gihimo maigsuon para lang yun sa kaayuhan, para sa mga mensahe sa Ginoo nga maabot kayo sa nagkalain-laing mga panimalay. Doon ay mensahe si Ma'am Norberta Yutrasi. Good morning, Pastor. O sa tanan nga nagsunod ning bako nga programa, dalay doon ang Ginoo. Ang Diyos sa kanunay mag-atiman kanato. Request kong song awit sa gugma. Salamat, Pastor. Ato ning ipli ang awit sa gugma by Victory Band mga igsoon. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Katubig Ginalen Lebrando, sa tanan nga mga Lebrando family. Mayong punta kanyo tanan dinhi sa Sitio Punglo o sa tanan nga mga Lebrando family o mga Katubig family. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Pops Dilo Mingito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Doon na sa mensahe maigsoon. Good morning, Pastor Safri Romano Candelario. Dalaygon ang Diyos ni ining kabuntagon lain na sa nga adlaw lagi pasinati ka natong tanan. Wow. Lindot ang atong kinabuhi kung ikaw o ako nagkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo aron sa diha na maka-encounter ta sa nagkalinglain nga mga sitwasyon o kahintang sa kinabuhi. Makabalo lang kitang mapailo, mapugong sa kaugalingon, dili magpadala sa emosyon, just relax. Tungod kay ang Ginoo kanunay nagkuban kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon nga kigahin. Ato ning i-play maigsoon ang request ni Ma'am Norberta Yutrasi awit sa gugma.
Salamat sa Ginoo. Mauni mong request, Ma'am Norberta Yutratse, awit sa gugma. Atong paminahon man kay Sunan, ang mga awit makalangit, gikan kayo sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ang atong oras karon, alas 4:42 na sa sayong kabuntagon. Adlaw karon nga Miyerkules, petsa 13 na sa Nobyembre sa tuig 2024. Una natong pasalamatan ng Ginoo sa kagawasan sa akong bayaw na nakaroon diha sa Cavite, sa wife sa akong suon na nalandig sa tambalanan tungod sa balatian. Ana nga dili lalim o dili sayon isip na kabanay o kabahin sa usa ka panimalay. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Pastora Maring, Brother Raymond Capilario. Ang Ginoo magatagpo sa inyong paginahanglan. O ang Diyos manita ko na nagpamahagi sa pagsupply o pagtagpo sa inyong mga paginahanglan. Ilabi na sa ako ang mangkod sa mga si Pastor Elsie Candelario. Nawa pagin mahuman ang iyang ika-unong na chemotherapy. O ang Diyos magapangay o magagamit mo sa mga katauhan na makasupply o kitapon sa buhay na ito na Diyos. O nga atong kinabuhi din sa silong sa langit, nagkalain-lain mata na mga alagian o samputanan o mga sitwasyon sa atong kinabuhi din sa kalibutan. O nga atong karong na topic na pag-aiskutan, kamatayon. Ang atong na tema mga sumbong sa may mga hinungdan sa mga kamatayon, sa mga sumusunod o magsunod sa atong Ginoo. Doon nalatay tulong ka mga katauhan nasa sumasama sa kahintang ni Jesus sa iyang kamatayon. Ano dinhin na to panggatawan kung sa'y mahitabo anong sila namatay na ito mga panahon. Wala sila namatay sa ilang sakit, wala sila namatay sa gitawag nga normal na kamatayon, kung dili namatay sila sa gitawag nga pinugos na kamatayon. Pero katungtanan adunay ko'y hanay aron sila mahibutang o masulat sa balang kasulatan. Apil na yana si Ginoong Jesus. Mao nga mga Kristohanon nanalagyan sa Ginoo o nagsunod sa iyang mga pulong, mga mensahe o nagkinabuhi nini ang pinudanay na kahintang sitwasyon niya sa pagka-Kristohanon o ingon liko dili sa iyo. Mao nga si Apostol Pedro, wala sa kahimo pag-unong ni Jesus na itong mga panahon. Salamat sa Ginoo sa mga Kratse family o mga Yo family diha sa Bulot o sa tanan karon na minaw din sa Sign FM 95.3 sa dayal sa inyong mga radio o makaigsunan. Ako lang ang iawhag sa tanan ng mga follower na doon na ako'y mga anomalya sa atong FM radio o na nato ang music puro lang yuntikan sa online o sa YouTube. Kung walay wifi hindi na sa pinamakaplay meaning mao nga dapit at ang nasayod ko nga ang Diyos pagtagpo o mag-supply o doon na siya pamahagi ng tanang connection.
Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa Sen FM 95.3 sa layag sa inyong mga radyo. Sa tanan nga naminaw sa Sen FM, pinagi sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao. Una nga mo aksyon kitag hunong may isuon kay maghulat man ta sa amo play may isuon tumon kay ang online doon na mag-uwi mga advertise. Kung nakakulang mo ipalibalo din sa Sen FM doon may mga awit makalangit na mukaliterang intro ang mga advertise sa nakalaing-laing na mga pakulo diya sa pagsunod tungod kay ang mga awit na mga Christian song doon na naman ay gihanay nila nga mga advertise sa mga isuon tungod kay gisulan mga sila o commercial. Salamat sa Ginoo sa matakusan nato kamakinabuhi awit nga tinud-anay pagdaig nga tinud-anay may isuon mao lagi ato nga himuon aron ang matakusan kanato pagkinabuhi sumala sa plano o kabubuton sa atong Ginoo. Adlaw karon nga sa makausap pa, adlaw karon nga Miyerkules, tumatunga sa semana. Salamat sa kinabuhi ni Sister Arias say Nini kanon na yung nagsunod nini nga nga programa sa tanan nga mga Arias family diya sa Kasagangkal o sa tanan nga mga Villa Cantol family. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, labi na sa kinabuhi ni Brother Arnolfo Villa Cantol o sa tanan nga mga Villa Cantol family diya sa dapit sa Kasagangkal o sa tanan nga naminaw din sa Sen FM sa tinapikukan maigsoon diya sa Kangwi sa dapit sa Balyakag diya sa dapit sa Pasto sa Buliga sa dapit sa Ilihan sa Naaso diya sa dapit sa Tantalaki sa Tadtad sa Nagtuwad Kapir Barangay sa Naga sa Nagiray sa Langilan diya sa dapit sa Lamuas may suot sa Kalumbuyan Kapagahan o diya sa dapit sa Nasulahan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi labi na sa Katalan sa dapit sa Palaypay Nursery Pilipigan diya sa Kamandag dinhi sa Punglo Tuyupan diya sa dapit sa Manihalas sa Kabanbanan Anasindan Suko-sukuan Latawan Hagdanon ay soon sa dapit sa Nagua. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi din sa balok mga igsoon sa Lower o Upper na munpon mga igsoon maayo buntad na tanan diya sa Mato-Bato mga kaigsunan sa mainit sa Paleo apotob sa maabot sa atong sibiyahanan ang Ginoo magapanalangin sa matag usa niya ato lang yun nga gikontrol mga igsoon tungod kay wala naman ato dili naman ma-play ang nasa computer may song tungod kay doon na po'y problema sa input bato pa sa atong general station manager mao man ni nasunog ato ko sa pag-una ni mixer mao may kasagaran masunog kining input may suon o nga ato lang enjoy ang kinabuhi diya sa pagserbisyo diya sa bulhatong sa atong Ginoo ang dili sa mahunong ang mga pagpaabot sa mga mensahe labaw sa tanan nining matahong at kabuntagan karon. Una nga sa kahimtang ni Jesus
doon na lang tayo duha ka mga katawhan na ito nga ibasihan ikatulo si Jesus sa iyang kamatayon kung unsay hinungdan kung unsay sitwasyon usa siya namatay dito sa cross. Grabe ang ilang sakripisyo. Una nga atong pasalamatan ang Ginoo nining tanan mga igsoon sa dakong pribilehiyo kay gayunan nga iyang yatag kanato aron kita makapaambit sa mga mensahe sa Ginoo labaw sa tanan atong makuhaan ug pagtulunan ang mga katawhan kaniadto ba kay sa atong pagkakristohanon ang ato lang yung una na mahimot ang kristohanon aron ta madato mahimot ang kristohanon aron ta mahimo nga makaangkon sa mga butang dinis kalibutan kanya wala ta maguna-una sa kahimtang o sitwasyon nga mahimo kang kristohanon atong hinumduman ang mga nagsunod kaniadto sa yapak ug lakang sa atong Ginoo. Grabing pagsulay ang ilang kamatayon igsoon dili normal waingon ta mayson abnormal sa tao pero tanan-tanan gihan-ay gunas atong Ginoo. Adunay mensahe si Sister Arya Salmini. Good morning, Pastor, o sa tanan her. Salamat, God bless us all. Wow, salamat sa Ginoo sa inyo ang mga kinabuhi, ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Sabel Pacaldo o sa tanan nga mga Pacaldo family. Tingali first time ni nagwa sa atong live karon mga Pacaldo family, maayong buntag kani yung tanan diha. Pwede lang din mo maka-comments or maka-padalag mga mensahe kung asa mo na nagasukad sa paglantaw sa atong Facebook live connection. O salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Teresita Aka Bubis from Bulacan. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi dia. Kumusta mo dia sa Bulacan? Blessed morning po watching from San Jose del Monte, Bulacan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa balay. Salamat po sa taga Bulacan. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan sa taga Bulacan. Maraming salamat po sa inyong panahon. Palagi po kayong subaybay sa ating programa sa umagang ito. Mas lalo na po sa ating kababayan din sa Negros Oriental, sa tanan ng mga follower o listener sa Sang FM at 95.3 sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bali City, sa kabukiran sa Tanay City nga di nagasukan mao nga istasyon mga personal. Mao nga ninitag na udapit sa kabuntagon ato isang pasalamatan sa tanang kahimtang sitwasyon nga moabot ka nato. Una nga nagkalain-lain hanay sa kinabuhi, nagkalain-lain na mga pagsulay, mga kalisod nga moabot nato igsoon. Atong tugion mga igsoon, o atong nani nga patalinghogan ang mensahe nga atong ipabot karon ini mga tagnaa. Doon na natay tulo ka mga kahimtang o sitwasyon ikatuluan ni si Jesus. Wala ba ta mahadlok maigsoon mga Kristohanon? Wala ba tan mabalaka sa ato ang
mga panghitabo sa kinabuhi nga ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, ikaw o ako ready ka sa bisan unsang kahimtang sitwasyon nga maabot sa imong kinabuhi. Sa panahon nga si Jesus namatay dito sa cross, wa pa siya gapusa, wa pa siya gitaya, nag-agi siya grabing sakripisyo. Gitaligdan siya sa tanang mga tao. Apil na ang iyahang mga tinun-an niya to mga panahon. Sa kinabuhi ni Apostol Juan nga mao'y nagbautismo ni Jesus Christ dito sa suba sa Jordan, gipulong liog atol sa birthday ni Herodes na to mga panahon. Sa kinabuhi ni Esteban, ang iyang kamatayon ikibato sa mga tao. Hello mga Kristohano, mao nga sa atong pagkinabuhing Kristohano, daghang mo bato nimo, daghang mo sakit nimo, mao na'y tinuod ng Kristohano. Ato na ning basahon, unahon nato pagbasa ang kahimtang og sitwasyon ni Apostol Juan, o ang ikaduha, ang kahimtang og sitwasyon sa kamatayon ni Esteban, o ang ikatulo sa kamatayon ni Jesucristo dito sa cross nga mo'y nagpasakit kanimo o kanako o kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Eljen Silva, sa tanan ng mga Silva family, ni Ma'am Eljen Silva, maayong buntag kanyang tanan. Kining atong mensahe karon, mas bugat mi kung lantawon na ikaw ug ako mosulod sa pagkakristohanon. Apan hinumdumi, luyo sa imong sakripisyo, luyo sa imong mga pag-antos, kadaugan kasiguruhan ang maangkon sa matagusan human niining tanan. Akong basahon igsuon ang mga Mateo kapitulo 14 bersikulo 1 ngadto sa 12. Si Apostol Juan, ang iyang namatyan tungod kay mo wali siya sa tinun-anay nga kamatuoran, musaway, mubandong, mupahinumdong nga nagbase sa balang kasulatan. Igsuon mga pastor, mga pastora, mga leader sa simbahan, mga katawhan nga layhan nga mahimong Kristohanon, ikaw o ako dapat magandam sa bisan unsang kahimtang sitwasyon. Apan nasayo ta ng Ginoo, anda makig-uban sa matapos sa kanato. Ingon diri sa Mateo kapitulo 14 bersikulo 1, maunay nahitabo ni Apostol Juan. Ang iyang kamatayon maigsuon dili sayo, ug ang ikaduha ang kamatayon ni Esteban, ug ang ikatulo ang kamatayon ni Jesus Christ dito sa krus. Tulo lang ka mga basihan apan hinumdumi ang kamatayon ni Esteban, apil si Saulo nga mao si Apostol Pablo niya itong mga panahon. Usa siya nahimong apostol, namatay na si Esteban, apil ato si Apostol Pablo. Hello, sa itong kinabuhi dinis kalibutan, nagkalaing-laing hanay o laray sa kinabuhi, aron ikaw mamahimong matinud-anon sa iyang matubang. Mga nangalagad kaniadto, mga tao nga gikan sa pinakayanong tao, mga tao na nagsekripisyo, na nahimong mag-uuma,
mga bakiro sa mga karnero, mga magbabaol, mananagat, maniningil sa buhis, mamamatay tao like Apostol Pablo, nga bilanggo apan sa diha nga kitawag sila sa Ginoo, mas grabe ang ilang sakripisyo. Ikaw o ako dapat mabalandong sa kinabuhing pagkakristohanon. Nakalain-lain nga mga sitwasyon o kahintang o ang Diyos lamang nasayon nining tanan kung unsay atong kahintang dinis kalibutan. Kay mismo ako, mismo kamo, wala masayon sa kahintang o sitwasyon sa among kinabuhi. O wa sa ni masayon sa kahintang sitwasyon sa inyong kinabuhi. Nganong gitawag mo sa atong Ginoo? Nganong nangalagad mo o nagkaton diya sa pagkinabuhi sumala sa balahan ng kasulatan? Atong basahon Exon. Ingon ang Kapitulo 14, versikulo 1 ngadto sa 12. Ang kamatayon ni Juan nga magbubunya. Wow! Ang kahintang o sitwasyon sa kamatayon ni Juan nga magbubunyag, mauni ang hinungdan. Aron atong masayran ang lingtunganay usa siya namatay dito atol gayon sa birthday ni Herodes. Doon na sa gihimo sa pagwali sa pagkamatuoran. Ingon diri Maekson, niadtong panahon na si Herodes nga nagmandok sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Hesus. Giingnan niya ang iyang mga opisyal, siya mao si Juan magbubunyag. Nagbanhaw siya, mao kanay hinungdan nga makahimo siya niining mga milagroha. Versikulo 3. Si Herodes nga mao nga nagsugo nga dakpon si Juan o kapuson o presohon, gibuhat niya kini tungod kang Herodias. Kinsa man si Herodias, maunay nahimong bayi ni Herodes. Og sa diha nga si Apostol Juan, iyag yung gisaysay ang tinud-anay. Ingon dire, si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o presohon, gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Tanawara, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan magbubunyag, nagsigi man gyud og sulti kang Herodes, dili matarong nga mga asawa kang Herodias. Buot untang patyon ni Herodes si Juan, apan nahadlok siya sa mga Hudyo kay giilaman nila si Juan nga usa ka propeta. Hello. Si Herodes nakigrelasyon sa asawa ni Felipe. Amen ba? Mao nga si Apostol Juan, gibuyag si Herodes, ayaw nagbuhata kay base sa kasulatan dili na siya makatarungan. Kung dili magani makatarungan sa imong isikataw, sa imong igsuon, sa imong silingan, sa mga mata sa katilingban, how much more atubangan sa atong Ginoo. Atong ipadayon sa pagbasa. Sa dihanggi sa ulog ang adlaw nga natawhan ni Herodes, mingsayaw ang anak nga babayi ni Herodias, atubangan sa nanambong
nahimuot kaayo si Herodes. Busa minsaan siya kaniya. Ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw sa bisag unsay imuhang pangayoon. Mauni hinungdan sa kamatayon nga si Apostol Juan nga magbubunyag ni aning bahina sa kasulatan. Subong palandungon atol sa paglipay-lipay sa kasumaran sa adlaw sa usa ka hari nga mao si Herodes, maupoy kinutbanan sa usa ka apostol nga mao si Juan magbubunyag igsuon nining bahina. Ingon diri maison, sumala sa gisugo sa inahan, niingon siya kang Herodes, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag ug ibutang kini sa bandihado. Natuman wala? Natuman. Kay mismo ang hari dunay dakong authority nga bisan unsay iyang isulti, patyon ka, patay gud ka. Hello. Ingon diri nag-uol ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo sa atubangan sa tanan niyang mga dinapit. Mingsugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyahang gipangayo. Busa gipunggutan si Juan dito sa presuhan. Grabe. Patay ko si Apostol Juan. Asa namatay? Sa presuhan. Unsay hinungdan sa kamatayon? Kay mismo si Apostol Juan iyang gibuyag si Herodes. Ayaw pakigrelasyon kay dili na maayo. Dili man maayo sa isikatawo unsa pa ka atubangan sa tong Ginoo. Mga Kristohanon o dili man Kristohanon, dapat ikaw ug ako magkat-on kanunay sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon diri ang ulo nga gibutang sa bandihado gidala o gihatag ngadto sa dalagita, gidala usab kini niya ngadto sa iyang inahan. Patay gyud si Juan. Ang asang lawas ato maigsoon gibilin na tingalis presoan gilubong. Ug unya miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gigapos ang ilang lawas ug gilubong human ini giadto nila si Jesus ug ilang gisuginlan sa hinitabo. Sa atong kinabuhi mga igsoon sa panahon nga namatay si Apostol Juan, wala pa nahitabo na si Jesus gibitay sa krus. Human sa kamatayon ni Apostol Juan, ang mga tinun-an ni Jesus o kauban ni Juan ni ato mga panahon na migadto sa area ni Jesus o gisuginlan si Jesus sa tinud-anay nga mga panghitabo sa usa ka tawo nga mismo nga mao'y nagbunyag niya dito sa suba sa Jordan. Sa kinabuhi usab ni Esteban igsoon, ang kamatayon ni Esteban lisod sab kay namatay siya pinaagi sa pagbato. Usahay mamalandong ta sa atong pagkakristohanon, unsa kadako ang imong pagsalig ngadto sa Dios? Unsa kadako ang imong paglaom ngadto sa atong Ginoo? Ang pagbato mga igsoon, paglabay, posibilidad nga maigo ka, posibilidad sa nga di kasab ka maigo. Hello, naaragin anang duha. Apan si Esteban diha sa pisikal nga bahin wa gyud siya kalikay sa mga bato ngayang nahiaguman gikan sa mga tao. Sa atong pagkakristohanon, unsa may mo bato? Mga sugilanon nga dili mao. Mga sugilanon nga mga mensahe nga makapaluya sa imong pagkakristohanon. Apan hinumdumi
kung dunay Ginoo sa imong kinabuhi, kanunay ko kang ligon. Batuon ka sa mga problema, batuon ka sa kawaladon, batuon ka sa mga balatian nga moabot nimo ug moabot sa punto sa imong kinabuhi nganong ako paman nganong dili sila. Ikaw ug ako nasayod nato ang Ginoo. Kung sa atong kahimtang dinis kalibutan, nagkalain-lain man ang laray sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, hinumdumi kining tanan, gihan-ay nagdaan sa atong Ginoo. Igsuon, ang matag usa nato, giatagan tang nagkalain-laing hiyas o katakos, sumala sa kabubuton o plano sa atong Ginoo. Amen ba? Atong basahon ang kinabuhi ni Esteban. Kung imuhang tun-an ang iyang kinabuhi na ay rason ug hinungdan, apan hinumdumi, wala siya mimbalos bisan gamay sa katapusang gutlok sa iyang gininhawa. Kung dili, doon na siya'y mensahe nga nagpaabot sa tibok kalibutan nga ikaw o ako kitang tanan angayan nga unta siya mo'y atong mahimong sumbanan dinis kalibutan. Unsay hinungdan sa kamatayon ni Esteban, pinaagis sa pagbato og apil ni anak si Saulo nga mao nahimong Apostol Pablo. Sa atong kinabuhi, dunay daghan kay mga Kristohanon nga kaniadto grabe nga mapagpasipala mga pulong sa mga alagad sa Ginoo. Grabe nga mapanamastamas sa mga Kristohanon. Apan sa diha na sila nahimong Kristohanon sama ni Apostol Pablo, sila mao'y nahimong pinakamapailubon nga tao. Apan usahay mamalangdog ta sa atong kinabuhi son. Doon na po'y mga Kristohanon hangtod nining mga panahon na karon nagpabilin nagyapong kalibutan. Kristohanon langalan apan ang batas sa kinaiya na alagyapon sa kalibutan. Doon ay mga mensahe sa social media nga nag-isdot dito, dili tanan nga nagsimba nga nagkinabuhi diha sa pagsimba sa espiritu sa kamatuoran. Mahinungdan nga ikaw ug ako walay katungod sa paghukom sa imong bisig ka tawo. Kung kana siyang tawhana, wala na ba siya'y kaluwasan kay wala man siya'y simba-simba atol diha sa pagsimba sa simbahan. Mangutan ako, ang mga OFW, dili ba sila kasimba? Makasimba igsoon. Kay anywhere, anytime, pwede nimong simbahon ang Diyos. Bisan ikaw lang usa. Mga Kristohanon, dapat atong palapdan ang pagsabot diya sa balang kasulatan. Apan hinumdumi, obligasyon o obligado ang tao nga moadto sa simbahan kay mismo si Jesus ming sulod sa sinagoga, ming adto sa templo, bisan sa iyang pagpabunyag, kidala siya siyang manginikanan dito sa simbahan aron siya dito idedikar o ihalad ngadto sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am M.F. Shen Sangveli nga nagwasosab sa atong programa. Salamat sa Ginoo ato nining basahon ang kasaysayan o mga panghitabo ni Esteban. Sa katapusan nga gininhawa, doon na ba siya'y panghimaraot sa mga tao nga nagbato niya o wala? Ikaw o ako igsoon,
Kitang tanan, angayan bang mo bato sa atong silingan? Kung sa mga bato ha, kanang bato nga atong batumban, mga bato bang mga pinulungan? Hello? Masakit pa na mga igsoon. Nawala ko kaniha, pastor, kay nag-clearing ko sa area kay mag-sign off nako. Wow, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Pops Dilon Mingito, sa imong nga makanunayon o mainiton na pagsunod sa mga programa sa atong Ginoo nga gibilin sa iyong mga katawan. Atong basahon maigsoon ang mga buhat, kapitulo 54 ngadto sa 60. Ingon diri mga kaigsunan, dinhi sa mga buhat. Atong basahon maigsoon ang mga buhat, kapitulo 54. Kung aduna mo yung mga Biblia diha, pwede nato ni siyang basahon maigsoon. Versikulo kapitulo 7, ako ning itry mga igsoon kung wala ba ta masayo. Ingon diri maigsoon. Kapitulo 7 sa mga buhat, kapitulo 7, versikulo 54 ngadto sa 60. Gibato si Esteban. Mauni mga hinungdan, kung ari ka sa kahimtang sa kalibutan mga igsoon, kung unsay mga sitwasyon sa kamatayon sa tao, interview na, aduna tay mga kapulisan, aduna tay na mga otoridad, ug unsay hinungdan sa kamatayon sa usa ka tawo dinhi sa kalibutan. For example, dunay krimen, dunay daghang witness, unsa may namatyan sa usa ka tawo diha sa krimen. Dunay sitwasyon sa tawo nga namatay sa disgrasya, unsa may hinungdan sa iyang pagkadisgrasya. Naputlan bag break ang sakyanan, or nadasmag ba, or nagbanggaanay ba? O arita sa gitawag nga hinanali nga kamatayon, siyempre kanang gipusin. Unsang armasa nga gigamit, 357 ba? 9mm ba? 45 ba? O unsa, gidunggam ba? Gituak ba? Naghikog ba? Nag-inom ba og lanit? Dunay daghang mga interview sa kamatayon sa usa ka tawo. Tanan nga mga pangitabo sa kalibutan, dunay gitawag og pagduki-duki ug unsay hinungdan sa kamatayon o katapusan sa gininhawa sa usa ka tawo. Apan dinis kasulatan, ang mga katawhan kaniadto dili sayon ang ilang kamatayon. Ang labaw ni anak mao si Jesus. Mao nga dunay tulo o duha ka mga katawhan nga atong gibasihan sama sa kinabuhi ni Apostol Juan o sa kinabuhi ni Esteban. O sumasama puro pareha ang kahimtang sitwasyon sa kamatayon ni Jesus sama sa kinabuhi ni Esteban. Unsay giingon diri? Human mabati sa mga sakop sa mga labang hukmanan si Esteban, nasuko sila pag-ayo og napungot sa ilahang kapungot kaniya
apan si Esteban na puno sa Espiritu Santo. Minghagad sa langit og nakita niya ang himaya sa Dios. Og si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios, miingon siya, "Tan-awa, nakita ko ang langit nga naabli og ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila nga nanampong sa ilang mga dalunggan. Dunay mga sitwasyon maigsuon din sa kalibutan karon nga ang mga katawhan nga mga alagad sa Ginoo nga nagmensahe sa tinud-anay nga pagmensahe, usahay ang mga dalunggan sa tao sampungan aron dili sila makadungog sa kamatuoran. Daghang mga katawhan sa tibok kalibutan nga dili sila layhan nga matuk-anan diya sa mensahe sa Dios aron sila magpabiling nga gawas nun sa ilang binuhatan nga tinawhanon dinis kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Wilma Gitanis, sa mga Gitanis family diya sa Proper Barangay. Kumusta mamo diya sa Proper Barangay? Usa man ni sa ato nga parinti sa mga Candelario family maigsuon. Bayong buntag kanyang tanan diha sa tanan nga mga Candelario family o sa tanan nga mga Gitanis family maigsuon nga nagwasosab sa ato nga programa karon. Sa kinabuhi ni Esteban maigsuon, mauni say kahimtang sa iyang kamatayon. Gibato. Tingali sa klase pagbatong maigsuon, kung mamatay ka pinagi sa bato, maipusdakan kag dakong bato, kay mamatay gyud ka dayon. O niya, kay ang mga tao nagbato maigsuon, dunay dagkong bato, dunay gagmayng bato mga igsuon. Dipindi sa tao sa bagbato sa kinabuhi ni Esteban yan mga panahon na. Maunga sa atong kinabuhi nga pagkakristohan nun, dunay mo bato na itong mga pulong nga mas bukat natong dawaton sa atong kasing-kasing, sa atong pamilya, ato bang narilit maigsuon sa atong panimalay nga dunay mga sitwasyon nga batoon ka, dili bato nga naasyota, batoon kag istorya. Masakit ng mga pinulungan nga moabot sa imong kinabuhi. Hello, ikaw o ako o ang Ginoo lagi na sayon ini. Salamat sa kinabuhi ni Brother Larry Robiti, anak man siya ni Sister Lita Robiti diya sa Kantalaki. May muntagan ni mo diya Brother Larry, o sa imong kinabuhi, sa imong batanong kinabuhi. Ako nga manginaot sa inyong batanon nga kinabuhi. Alagar na to ang Dios, o simbahon na to ang Ginoo, o siya lamang ang atong angayan nga kahadlukan. Ingon ang pulong sa Dios, higugmaan ninyo ang Ginoo sa tibok ninyong kasing-kasing, sa tibok ninyong kalag, sa tibok ninyong espiritu, o sa tibok ninyong salabutan. It meaning to say, sa kinatibukan sa atong kinabuhi, gikan sa atong lapa-lapa, ngadto sa pinakaalipolo, higugmaon na to ang Ginoo. Doon ay mensahe si Brother Larry Robiti. Good morning, Pastor, and God bless. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi. Kunyong nanangutanang yun ko ni Sister Lita, o imuha day siyang inahan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Robiti family. Labi na sa nagapalibot ni sa mao nga dapit. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa kaninyong tanan. Sa kinabuhi ni Esteban maison mo balik ko. Ingon diri, apan nanyagit sila o nanampong sa ilang mga dalunggan. Og nagdungang silag tanang paghasmag kaniya. Og onya gayod nila siya
giguyod nila siya ngadto sa gawas sa siyudad ug gibato ug gibutang sa mga saksi ang ilang mga kupo sa tiilan sa usa ka batan-on nga ginganlag sa ulo. Apil ani si Saulo sa kamatayon ni Esteban. Apan hinunumi sa kaysaysayan nga si Saulo nga mao si Apostol Pablo. Kung unsa man ang nahiaguman ni Esteban, mas grabe ang sakripisyo ni Saulo nga mao si Apostol Pablo sa diha na siya gitawag na sa atong Ginoo. Sa atong kinabuhi kaniadto sa wala pa ta nahimong Kristohanon, ang mga Kristohanon atong bulihon, atong silingan, atong isig katawo, atong igsuon, atong pamilya nga nahimong Kristohanon, kita pa'y muhatag o kabugat ngadto kanila nga mo ingon ta, sige mong simba-simba, walay nadato sa pagsimba. Apan hinumdumi ang tag-iyas imong kinabuhi, tag-iyas sa mga butang nga imong gikinahanglan, mao ang Ginoo higala. Musugot tag sa dili, time will come, mangita gitas Ginoo. Mintras doon na patay panahon, doon na patay higayon igsoon, dapat ato ng pamalandungan ug sikin sa ta atubangan sa atong Ginoo. Sa atong kinabuhi inis kalibutan igsoon, pila lang yun katipik sa oras atong imaginon hapit na mahuman ang 2024, hapit na mapapas ang bulan sa November, o pinanalamang kasimana mahuman na ang tuig nga diin nagkalain-laing trahedya, mga kalisod, mga problema, kawalan-on, balatian, katalagman atong nasugatan nining tuig sa 2024, mga kaigsunan. Ug unsa na po'y mahitabo sa 2025, ining tanan naalagod sa Ginoo. Kada simana, kada bulan, daghang mga kinabuhi nga makalas, daghang mga ginanhawa nga mapapas dinis kalibutan. Hinumdumi, ayaw kagarantiya, ayaw igarantiya nga ikaw ug ako kanunay maniguro. Kaya ang kasiguruhan o kadaugan na nagyo sa Ginoo igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jolimar Kabual Kalago. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kumusta mamo diha sa Kayari o diha sa Dapit sa Dawis, sa Dawis man tingali ni mo igsoon, o sa Pantaw 1 o Pantaw 2 pa ni atong estudyante kaniadto mo igsoon. Kumusta mamo diha? Ilabi na sa inyo mga pagpangalagad sa buhay nato nga Dios. Ano na si mensahe maibuntag pastor o sa akong butan nga teacher sa college Sir Saf. Wow. Nasalamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi. Ang atong buhaton, ang atong himuon, pag binuotan lang yung leksyon. Kung sa atong makaya, atong ipaambit. Ang atong nakatunan, ang atong nahibalan, diya sa pag-eskwela, kay kanang tanan, dili ginaatoa, kung dili gikan gunas Ginoo ang tanan leksyon. Sa Pantaw 1 mga igsoon, mabinay, pastor. Wow. Nasalamat sa Ginoo. Maka agi-agi lang ko diha pohon. Kaya doon ako'y mga kaila diha sa Mabinay Campus diha sa Dapit sa namangka mga kaigsunan. Anang kauban na to nga mga magtutudlo sa Negros Oriental State University. Nasanglit ang ato nga kasada nindot na mangyud kayo
ang alagian igsoon. Muna nga ang taga-maminay mga igsoon di na mo agi og bais basta mo adto silang dumangiti. Diri na dikta maigsoon kay pinakalaptod kini nga iriyaha. Muna nga salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga sa inyong pag-eskwela o hantod ka mo angko nagkaugalingon nga pamilya. Muna nga doon ako'y na-under karon nga sa klase. Matod pa niya, sir, di ba under man mo si akong magulang? Ikaw kinsa may ngalan sa imong magulang? Anintog-an siya maigsoon. Kung nangumusta ko nga asa naman siya karon ato ana sa Cebu, nagmekaniko maigsoon. Una nga sa year 2007, adunay nakaroon sa Australia. Dako na kay sa sweldo maigsoon 300,000 ang bulan. Labaw pa sa mga doktorate. Labaw pa sa mga taas o rangko di as paggobyerno. Imagine nimo 300,000 ang iyang bulan. O niya usa siya ka working student kani adto. O niya asap ako pong nakita mismo ang iyang pagkatao. Aduna siya gitawag og determinasyon sa kinabuhi. Iyang asawa usa nakahuman usab gitawag og CBE sa College of Business Administration o aduna na sila mga anak. Unang ikaw ug ako imong yung makita mo sa katawo nga dunay determinasyon sa kinabuhi. Wala lamang sa pinulungan kundi gibuhat ang tanan. Kutob sa mahimo uban ang tabang sa atong Ginoo kay mao na importante mo igsoon. Hinumdumi sa atong kinabuhi sa pagpangalagan sa atong Ginoo. Mahimong patay ang pagtuo kung bulag kini sa atong mga binuhatan. Atong hinumduman ang kaluwasan, ang kinabuhi nga way katapusan nagdepende sa atong mga binuhatan dinhi sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Request lang ko Pastor Robin sa Pantaw maunay nangasal na mo. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa tanan nga mga katawhan nga nagsunod nining ato nga programa. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko siya. Wala sab nato damha nga adunay mga kahimanan nining mga panahon na karon aron ang mga mensahe sa Dios may abot sa nagkalain-lain nga mga dapit. Adunay mensahe si Brother Julimar Cabual Calago, Pastor Ruben Kelio Piser. Salamat sa Ginoo. Nga inyong ubos nga lagad, ubos ninyo masunugoon dinhi sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan. Ang atong oras mga igsoon, alas 5:35 pa man. Ato ning ipadayon mga kaigsuonan. Sa kinabuhi sa kamatayon ni Esteban, apil gyud o pirmaan ni si Apostol Pablo nga mao si Saulo. Una nga sa itong kinabuhi nga wala patas Ginoo, mas grabe ta kagayag-ayagaan sa mga Kristohanon. Labi na sa itong mga silingan nga nahimo nga born again. Nimbiya sa bisyo, nimbiya sa kahilayan, nimbiya sa barkada, sa inuman, sa sugalan, sa bailihan. Adunay mensahe si Brother Julimar Cabual Calago, Pastor sa basin pwede ko maka-request milagroso ka. Yes, of course. Atong hatagan og panahon ang imuhang request awit makalagit milagroso ka.
Salamat sa Ginoo, mao ni request ni Brother Jolamar Kabual Calago. Yang request sa awit nga naguluhan Milagroso Ka song by Rima Band mga action. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Lotlot Serdon from Davao City. Sa tanan nga mga Serdon family, may buntag kanatong tanan. Pag ang Ginoo magapanalangin sa matag usa, ingatak na kung dapit sa sayong kabuntagon. Adunay mensahe si Brother Pap Silon Miguito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Off duty na ko, Pastor. Di ako dire sa gym sa ako nga trabahoan Tangki Basak Lapu-Lapu, Cebu City, samtang nag-gym padayon sa pagpaminaw sa imong programa. Wow! Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi. Nga kanunay gyud nga nagasunod sa pagkamaayo sa atong Ginoo. O ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Maura gyud ay ato nga talikon kadasig. Ay ang tinud-an ay nga paglaom wala sa tao, wala sa mga tao, kundi ang atong paglaom naalag gyud sa atong Ginoo. Ay ang kadaugan, kasiguruhan, milagro naalag gyud sa Ginoo, nagikan ang tanan igsoon. Salamat sa Ginoo. Yes, thank you, Pastor. Salamat sa Ginoo sa bayan. Sa inyong mga request awit makalangit ato ginanhatagan og panahon ingatak na og dapit sa kabuntagon. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Bilinario Escape Florentino gikan gayud sa Davao City, Coberme. Nga kanunay usab nga nagapaambit nining ato nga mga programa nagipiyal sa Ginoo kanato. Ato na ning ipadayon sa pagbasa igsoon. Mato pa dire mga kaigsuonan. Sa 59, og samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya. Tan-awa ra gud si Esteban. Samtang gibato si Esteban, nagampo siya. Ikaw ug ako kung ikaw batoon, dili bato nga imong itugban, dili bato nga atong ipariles atong kaumahan aron ini panahon sa ulan, mga sangit ng mga bunbon, mga sangit ng mga tampok, kundi dili bato nga mga pinulungan nga mo'y makapasakit sa imong dugan. Hello. Sa atong kinabuhi may sundagahan kay mo bato na. Isip Kristohanon, isip nga nagsunod sa lakang ni Jesus, daghan kay mo bato. Apan hinumdumi si Esteban sa diha na gibato siya sa mga katawhan, giguyod pa gyud siya kay mong sa gawas. Ikaw o ako nagalain-lain gyud nga kasinatian sa kinabuhi diha sa pagpanalagad sa atong Ginoo. Ingon diri, og samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu, og unya mingluhod siya og mituaw. Ginoo, ayaw sila pakasana sa ilang gibuhat, tapos niya gisulti kini, namatay siya. Ingon diri sa unahan, gikauyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Apil si Apostol Pablo sa katapusang yugto sa kinabuhi ni Esteban ini mga panahon. Mao nga kung imusab na tun-an ang kinabuhi ni Apostol Pablo, siya na po'y gilutos sa mga tao. Una sa itong kinabuhi mga kaigsunan din is kalibutan, ato na ang ipangandaman. Kay ikaw o ako, kung doon na may mensahe sa Ginoo, batoon ka sa mga tao. Batoon ka sa mga problema, batoon ka sa mga isyu, batoon ka sa mga sugilanon, apan hinumdumi, kung doon na Ginoo, kadaugan, kalampusan, kasiguruhan, kanunay imuhang maangkon higala. Sa kinabuhi ni Jesus mga igsoon, ang atong
Oras karon alas 5:42 na sa kabuntagon. May buntag ka natong tanan maigsoon pag-usap. Atong buhaan og dakong pagtulunan ang kinabuhi ni Jesus sa iyang kamatayon. Unsa may hinungdan sa kamatayon ni Jesus? Taas kayong diskusyon. Sa diha nga wala pa dampa si Jesus, ang iyang mga tinun-an nindot kay mga subilanon. Mga pasalig, mga Tagalog pa maigsoon mga pangako. Una sa atong kinabuhi maigsoon, daghan kay ka mga pangako. Ikaw ug ako ra kay masayo ni. Kuno sa imo nga mga promise ngadto sa Ginoo. Hinumdumi. Anang tanan maigsoon, dili ko nakalimtan sa atong Ginoo. Makalimtan man na sa tao, apan hinumdumi, ang Ginoo dili na makalimot nimo. Una sa itong kinabuhi din sa kalibutan, samtang aduna patay gininhawa, aduna patay kusog, atong ialagan, ngadto sa itong Ginoo, ang nahabilin natong oras o panahon din sa kalibutan, mga kaigsoon. Atong basahon, ang Mateo 27, versikulo 27. Kaysa tapusan sa unang sinulat, diha sa bagong sinulat sa mga Mateo, gikan sa pagsugod sa Mateo 1:1 hangtod nga namatay si Ginoong Hesukristo, maunay kasaysayan sa tinun-anay sa kahintang nga mao si Jesus igsoon. Atong basahon. Una, angay natong hinuktukan mga igsoon na kung doon na patay panahon, hatagan natong higayon ang Dios. Ingon diri sa Mateo 27, versikulo 27. Ingon sa 27 mga igsoon, si Jesus sa iyang pagkamatay maigsoon mauni iyang kaagi, usa siya gidala dito sa cross. Pero nag-agi siya mga saat. Sa diha nga atol sa panihapon mga igsoon sa gitawag og Last Supper, unsa man ang Last Supper? Sa katapusan na nga pagsalo-salo kauban ni Ginoong Hesukristo sa 12 niya ka mga tinun-an. Ug nakita ni Jesus usa sa iya mga tinun-an nga mao si Judas, kamoy nagbudhi. Nakabalo na si Jesus niya ng mga panahon. Wala pa nahitabo, nahibalo na si Jesus nga mao ginay mahitabo. Kay mismo siya doon na siya mensahe gikan siyang amahan nga mao'y nagpadala kaniya. Atong basahon igsoon, si Jesus gibugal-bugalan sa mga sundalo. Ikaw o ako gibugal-bugalan ba ka karon sa imong pagka-Kristohanon? Gibugal-bugalan ba ka sa imong asawa nga dili Kristohanon? Gibugal-bugalan ba ka sa imong bana nga dili Kristohanon? Gibugal-bugalan ba ka sa imong pamilya nga dili mga Kristohanon? Gibugal-bugalan ba ka sa imong isikatawo nga wala diha sa Ginoo? Pasagdaay sila o iampo sila sa Ginoo. That time welcome sila mo adto o madala sa sabakan sa atong Ginoo. Pinaagi kanimo. Pabilin sa pag-share, sa pagpaambit, sa pagkamaayo sa atong Ginoo,
o pagkinabuhi sumala sa balang kasulatan aron mahimo kang maayong panag-ingnan sa tibuok katilingban. Atong basahon igsoon. Unyang gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador dito. Gialirongan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila si Jesus sa iyang bisti o gisuloban sa bisting dagtong pula. Sinugdanan sa kamatayon, introduction sa iyang pagkamatay, iyaga-iyagaan na si Jesus nining mga panahon na. Gibubuan nila si Jesus sa iyang gihubuan si Jesus sa ilang bisti o gisuloban sa bisting dagtong pula o naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunokon o gihaong nila kini sa iyang ulo. Gikuptan nila ang iyang tuong kamot o usa kabagang ng luhod, bugang ng luhod sila sa ilang atubangan o gibugal-bugalan siya. Miingon sila, mabuhi ang hari sa Hudyo. O niya, gilutan nila siya o gikuha nila ang lipa o gibunal sa iyang ulo. Grabe siya. Sa itong kinabuhi ba din sa kalibutan mga igsoon? Ato ba ning nasinati sa itong pagkakristuhanon? Gibugal-bugalan ta, gibato kag dili mao. Mga pulong igsoon nga dili kayang dawaton sa tawhanong kinabuhi. Ang sikreto ana maigsoon ihangad na sa atong Ginoo. Padayon ta maigsoon, mauni kahimtang og sitwasyon ni Jesus. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Lorenzo Abril Kaday. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi mga Kaday family. O sa kinabuhi usab ni Brother Jason Marquez Canielas. Salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon. O higayon nga inyong paghatag og panahon nining ato nga pagpaambit sa mensahe sa Ginoo dinhi sa kabukiran sa Tanhay City, dinhi sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros Oriental. Kumusta mo diha sa mga Kaday family diha sa Bantulinaw, sa mga Abril family, sa kinabuhi ni Brother nalimot ko maigsoon ni Brother itong mga Kaday family maigsoon, Abril family, tungod sa kataas nga mga panahon maigsoon dili na nako sahay mga kaigsunan kining atong mga amigo, mga higala, Brother Pedring Abril mga kaigsunan diay. Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Brother Jason Marquez Canielas. Good morning, Pastor. Pasalamat nga naatay Ginoo every situation sa atong kinabuhi. God is still faithful. God bless, Pastor. Wow. Mao na atong pasalamatan. Mao ginay atong ibutan sa atong una-una. Nga pasalamat ta nga dunay tay Ginoo. Pasalamat ta nga dunay Kristo. Dunay Jesus Christ nga gipadala sa iyang amahan nga may magluwas ka nato igsoon. Sa kinabuhi sa mga alagad sa Dios sama ni Apostol Juan, sa kinabuhi ni Esteban, sa kinabuhi sa mga katawhan nga nag-alagad o nagsunod sa kabubuton o plano sa atong Ginoo, grabe gud ilang sakripisyo. Kita karon nga sumusunod ang atong sakripisyo, dili na kaayo sakripisyo. Ganun man, buhato ka sa layo-layo nga area, magsakay man kag motor. Kung maagi lang maigsoon og sakyanan, kung doon na kay sakyanan, magsakay masab kag sakyanan. O niya ang mga kabukiran karon kay napuno naman o
karsada, sa kinalayan nga mga kabukiran, halos mga highway naman. Wow! Ang pagsakripisyo sa mga alagad kaniadto o sa pagsakripisyo sa mga alagad karon, lahi nagdako na kaayo kalainan. Amen ba? Nanuman pinaagi sa mga FM radio, makahimo na ang mga alagad sa Ginoo sa pagpaabot og mga mensahe sa mga kabalayan, sa mga kabukiran, sa nakilaing-laing mga nasod, pinaagi nini mao nga kahimanan. Amen ba? Adun na tayo nakalaing-lain nga na himamat o nagkaila, pinaagi sa social media. Taga Mindanao, taga Davao, taga Maynila, taga laing nasod, o sa kinatibukan sa kalibutan, utob sa makaabli, nining mao nga buluhaton. Ikaw o ako igsuon atong pamalandungan, 20 ka tuig ikan karon unsa na po nagway kahimtang sitwasyon sa tao. Akong mahinumduman maigsuon sa year 2000, anang mga tuiga talagsarang adunay sakyanan, malipay na ang tao makakita og bay ka BMX, malipay na ang tao makasilpon og Nokia nga murag bairan katong 5210 og katong silpon nga dunay antena kapirting taas ang signal murag handset. Kaniadto kung magdala kag handset, ulang ta ka, wow, grabe taas tingali giran ko ning tawhana kay na may handset. Pero karon maigsoon ka na mga handset, ipabutang na lamas kilid. Amen ba? Adunay mensahe si Brother Jason Marquez Canielas, Pastor, pwede ko request og song Tumawag Ka by Asidor. Ako ning i-play mga eksyon. Kaya salamat sa Ginoo sa request ni Brother Jason Marquez Canielas. Doon na siya request awit nga makalangit, Tumawag Ka by Asidor. Salamat sa Ginoo, pwede lang gid mo makapaabot sa mga mensahe. Ingatag na udapit sa kabuntagon nga gatag ka na to. Tungod kay usa ni kadakong kagayunan kay ikaw ug ako makapaabot sa pagkamayo sa atong Ginoo. Mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo, na dilit iba'y si Hesu Kristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo.
At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Wow! Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsan kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo'y sagal? Salamat sa Ginoo Mexo. Ano na lang ko'y giok nga mga sugat sa gawas tungod kay medyo buntag na gid Mexo. Salamat sa Ginoo sa inyong patiguban na ilabi na sa itong mga kagalaan din sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio, ilabi na sa tanan nga nagwan sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ang Ginoo magapanalangin sa mata ko sa kanunay tangampingan sa Ginoo, kanunay hatagan, kanunay niya kagawasan. Asahan mo may handang tutulong sa iyo, na dilit iba'y si Jesu Cristo. Sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Wow! Wow! Walang imposible sa Panginoon. Tumawag ka at ako'y sasagot sa iyo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Wow! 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 Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Kaya padayon ta maigsoon sa atong pagbasa sa balang kasulatan makaigsunan sa kinabuhi ni Jesus Christ nining mga panahona tungod kay sa wala pa siya bitaya dito sa cross maigsoon, unang nagyaga-yaga niya maigsunan ang mga kasundaluhan niya itong mga panahona. Apan sa diha atuan na siya gibitay may suon wa gusay ulo nga sakit nga iyang gibalik pagbato sa iyang isig katao. Sa itong kinabuhi inis kalibutan, isip nga lagad sa Ginoo, isip nga mga Kristohanon, dapat atong paningkamutan na atong mabuhat ang gibuhat ni Jesus nga itong mga panahon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon o oras nga inyong gigahin aron atong pamalandungan o atong maabot sa itong kinabuhi nga dinis kalibutan nagkalaing-laing gud ang atong maagian mga higala. Sa atong kinabuhi sikat sa atong pagkatao ug hangtod nini mga panahon na ikaw ug ako lang yun nasayod sa kasinatian sa kinabuhi
sa sitwasyon sa kinabuhi o kining tanan gihan-ay na nis Ginoong daan aron kitang tanan magkat-on o mahibalo nga doon na gitay Ginoo. Salamat sa Dios sa matag usa ang atong oras mga kaigsunan medyo taas-taas naman alas 6 na kapin sa kabuntagon. Mangina ko sa samang takna sa samang higayon pag-uban-uban ta ugma sa atong nga programa alang sa pagpadayon sa mga bulaton sa pagpaabot sa mga mensahe sa Ginoo na pinaagi dinhi sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Labi na sa atong mga follower ug listener sa Sign FM mga yumig dispensa nga more on music lang yun ang ato nga madungog kanunay tungod kay doon na po yung mga disprensya ang ato nga mixer dili na namo mapaabot ang mga mensahe gikan gayon sa 95.3 tungod kay ang amo nga giplay nalang yun sa wifi connection na nagagikan mga kaigsunan. Muna nga atong iampos Ginoo nga doon na lang ko'y pamaagi ang Ginoo kanunay tungod kay dili sam nato ni malikayan sama-sab sa atong kinabuhi din sa kalibutan ano nang gyapon tay kinukbanan. Lamang mahibaluta sa panahon sa atong kinukbanan matapos sa kanato andam o ready na sa katapusang butlok sa atong gininhawa din sa kalibutan. Pag-ampot ang mga igsoon atong pasalamatan ang Ginoo sa mga panahon ngayong gihatag ilabi na sa ato ang mga natag-adlaw nga mga panginahanglan. Nasayod ko, nasayod ang Ginoo, ikaw ug ako, kada adlaw doon nagutay mga panginahanglan. Para sa atong pamilya, para sa atong mga anak, kung doon natay pamilya, para mismo sa atong kaugalingon. Pag-ampot ang mga igsoon. Labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat po Diyos sa imong pagkamaayo, pagkabuutan nga Ginoo. Na mo'y nagbantay, mo'y nag-atiman ka na mo, mo'y nag-supply sa bisan unsa na mong mga panginahanglan. Bisan pa man sa tanan namong mga kaigsunan, dili sa balok, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kampoy, kung sa tanan nga nagasunod nining mga programa, kung sa tanan nga sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, bisan pa man sa mga OFW nga nagapanarbaho sa laing mga nasod doon. Panalig di sila, tipigil sila kanunay, o kanunay ang imong mga mensahe mo'y magdasig sa matatusan na mo kamakinabuhi. Niningatak na kung dapit sa kabuntagon Amahan, padayon ka na mong pasalamatan, padayon ka na mong ituboy sa mong mga kinabuhi, Lord Jesus. Doon mong himaya, nga nalagyod ka nimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus, ang tanan magaingon. Amen o Amen. Sa makausapang maigsoon, mayong butag ka na itong tanan, sa samang takna, sa samang higayon, mapuban-uban ka sa itong mga programa, din sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Gikan kayo din sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño, at Tanay City, Negros Oriental. Sa tanan nga mga follower, sa tanan nga mga listener sa Sign FM, sa tanan nga mga viewer sa Facebook Live, ang Ginoo makapanalangin sa matag usa, ilabi na sa inyo nga pagpanginaw nining ato nga programa. Ikaw o ako, ang Ginoo makapanalangin, pagampingan ta kanunay sa Ginoo, labaw sa tanan ampingan nato ang mensahe sa ato ang kinabuhi. Ang kadaugan, kalapusan, kabaguhan na ang lagyon sa Ginoo nagagikan ang tanan mga higala. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios, kung sa tibo persa sa kalangitan, sa ngalan usaw sa atong station manager, Reverend Gideon Canilario, sa ngalan usaw sa atong general station manager, Reverend King Ryan Makasaon, ani ano sa inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, din sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. O karon ay mensahe si Sister Arya Salmimi. Amen. O salamat sa Ginoo. God bless everyone. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa, o ang grasya sa Dios, o ang pakigambit sa Balang Espiritu Santo
magauban sa tanang mga balaan ikan na orasaha alas 6 city na sa kabunta. Huwag akong ipadayon mga kaigsunan ang atong mga greetings maigsuon o niya open lang kita maigsuon sa atong mga request awit makalangit atong hatagan og panahon ang atong mga kaigalaan at tingali doon naman ko'y mga lakaw ni mga lawa atong hatagan og mga panahon ang atong mga kaigalaan diha sa country sa mga Masida family o sa tanan nga mga Suarez sa family mga kaigsunan bayang buntag. Pwede lang din mo maka-request awit makalangit mga Exxon. Okay, maibutag ka na itong tanong mga kaigsunan. Amin and God bless from Ma'am Norbeta Yotgatsi gikan sa Bulod Bidoy Negros Oriental. Magapamugaw mga kaigsunan gikan sa Sign FM 95.3 sa Tagal sa inyong Bakar Radio. Maibutag ka na itong tanong Luzon, Visayas and Mindanao. Wow, salamat sa Ginoo adlaw karon nga Miyerkules. Enjoy ang atong kinabuhi niya sa pagpangalaga. Ilabi na sa mga bulahaton alang sa pagpaminaw sa mensahe Ginoo nga may magatod kanato kadaugan kasiguruhan kapag-uhan kausaban sa dagan sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pagdaig natin o danay mga kaigsunan mo na ikikinahanglan sa atong Ginoo. May butag ka natong tanan mga kaigsunan diha sa Kangwi. Ilabi na sa atong mga kaigalaan maigsoon sa mga tapdasan na family. Paibutag kanimo diha Brother Ranel Alberio Tapdasan o sa pamilya ni Brother Arnel Tapdasan o sa pamilya sa mga Deniega. Paibutag kanyong tanan mga kaigsunan sa mga Deniega family. Paibutag kanyong tanan mga kaigsunan sa mga Regalado family. Ilabi na sa mga Suarez family, Dalmasio family, Sister Nelly Dalmasio. Sa tanan mga kaigsunan ko Ginoo, sa tanan nga mga Sibumi family, mga Kadagudog family, mga Kabayay family, mga Baldado family, mga Rocha family, mga Kilat family, mga Lopez family mga kaigsunan bayong buntag kaninyo tanan diha. Ilabi na sa mga Buagas family, family maigsoon Sister Gregoria Buagas. Ilabi na sa mga Beldosola family, Sister Beatrice maigsoon. Buntag kaninyo tanan ilabi na sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig o sa inyohang mga anak o sa tanan nga mga Duhig family. O may butag kanyong tanan diya sa Kangkoy, diya sa Dapit sa Maini, diya sa Matubato, sa Tapuak mga kaigsunan. May butag usab diya sa Dapit sa Ilihan. Sa tanan mga kaigsunan mga Kabanag family mga kaigsunan, Brother sa atong amigo mga kaigsunan Brother Loni Kabanag diya sa Dapit sa Ilihan. Kumusta mo diha maigsuon sa imuhang mga ginsakupan mga kaigsunan ilabi na sa atong mga kaigalaan diha sa Dapit sa Ilihan. Sa pamilya ni Sister Sirene Kabanag, Bro Christopher Kabanag, Sister Manilin and Bro Joffrey Kabanag o ni Brother Timboy Kabanag, Brother Dexter Kabanag o ni nung munding Volcado. May buntag kanyong tanan diha sa mga Volcado family. Ilabi na sa akong amigo mga kaigsunan si Brother Jumari Mendoza. Salamat sa Ginoo sa atong Vice President atong nauban kahapon adlaw mga kaigsunan ako sa gila-ila kay kahapon mga kaigsunan doon ang mangoy gihimo nga eleksyon pinaagi sa Zoom. O niya wala ko kahibalo kung say gitugon sa kumugangan nga dunay meeting daw sa elementary
Anya wala man po insakto nga explanation. Una natingal ako kay pag-abot na ko kahapon mga alas 9 ang schedule. Lingaw ba? Anya mga ginikanan na nagdagyo ron magkaigsuon. Wala na gihimo magkaigsunan pag-ilig sa kinatibukan sa division sa PTE Asosasyon Magkaigsunan nga gitawag og virtual nga online lang. Una nga nalingaw may maigsuon tungod kay dili jud kaayo kanang continue ang mga pag-ilig kay siyempre nag-agad sa wifi connection o niya daghan kay ning react dili ni ka kita dili ni ka basa dili sa mi kadungo nag perti nang yagawa maigsuon. Padayon ta mga kaigsuonan o niya nagpasiaw ko sa atong mga kaubanan mga kaila diha maigsuon diha sa atong mga ma-update nga mapagtutudlo kung murag makatulog pataani ron ang trabaho. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Jomari Mendoza diha sa dapit sa Pasto. Niya daghan pang mga katawahan diha nga wala nato mahibali ang mga apelyido sa tanan nga mga Zero family, mga Kabanag family, mga Ardinia family, mga Bilong-Hilong family maigsuon, mga Bordi na family, aw sa tanan nga mga katawahan diya mga kaigsunan mga Kadukoy family maigsuon ilabi na sa dapit sa Nasog maibuntag kanang tanan diya sa mga Santa Ana family, mga Tihana family, aw diya sa dapit sa Cantalaki mga Rubiti family maigsuon si Sterlita. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Larry iyahan ni anak maigsuon nga magsunod usab sa atong programa dinhi sa Shine FM 95.3. O sa tanan nga taga-proper barangay mga kaigsunan sa tanan nga mga Bacornay family. May kontak kanyang tanan sa mga Bacornay family maigsuon. Ako lang yun ang giuna tong wala na ko ma-mention kaniya to tungod kay malimot kita mga kaigsunan kining atong mga kahimtang sitwasyon nga video ang atong pangidaron ba nagkaus-us wala nakataas ba. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-proper barangay mga kaigsunan, sa tanan nga mga Uwano family, mga Adjel family, mga Caceres family, mga Ilaw family, o sa tanan nga mga Sorinio family, mga Pagurada family, mga Gabonada family, mga Ampil family mga kaigsunan, o sa tanan nga mga Baldosa family, maigsoon mga Candelario family, usa sa ato nga nigview karon sa ato nga programa. Mga Candelario family to mga igsoon diya sa barangay proper Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Mahibutag sa tanan nga mga Balasabas sa family mga kaigsunan, mga Baldado family, mga Silva family, mga Uro family mga igsoon, mga Ilaw family, mga Vergara family, mga Kada family mga kaigsunan. Mahibutag kanyong tanan diha o sa tanan nga taga-proper barangay mga igsoon. Botog sa atong makadungog sa mga programa gikan gayud sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Salamat sa Ginoo dunay mensahe si Ma'am Norberta Yotrace from Bulod, Bendoy, Negros Oriental. Shout out sa tanan nga yo family sa Libas Isabela o sa Tiolngan City diha usab sa May Alcantara. Wow! Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga yo family, sa tanan nga mga Tracy family, ikan gayud sa Libas Isabela, sa Tiolngan City o diha usab sa Alcantara, Cebu, o sa tanan nga sa tanan dalang yo family, Tracy family o Amorganda family. God bless kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa imo mga mensahe, mga greetings nga imong gipaabot dinhi sa atong programa. Ma'am Norberta Yotrace, request ko song adlaw-adlaw isinggit og sayaw. Ato ni nga hatagag panahon adlaw-adlaw. Pagkatamis sa inusaan, kung palandungon ng akong galak, may kalip
sabay sa kasing-kasing makinang puno sa pagparayang. Kung ang mahal, ikaw ang tanan, ang sinugdaran mo gagawin ka. Salamat sa Ginoo mo ni mong request, Ma'am Norberta Yatrasi. Adlaw-adlaw anya ikaduha isinggit o ang ikatulo sayaw action. Salamat sa Ginoo, padayon kita sa itong mga greetings. Ikan kayo dining maong programa din sa San FM 95 4.3. Sa tanan mga kaigsunan ko sa Ginoo sa dapit sa Naga. Maibutag kanyang tanan ya. Gikan kayo sa diha sa Naga Maigsoon sa tanan nga mga Baldosa family. May buntag kanang tanan diha sa mga Baldosa family o sa tanan nga mga Balsamo family mga Igsoon. May buntag ko sa tanan nga taga Nasulahan sa mga Yagoso family. May buntag kaniyang brother Yagoso, brother Jobert Yagoso, o ni Sister Roslyn Yagoso, o ni Sister Malin Yagoso Ki. May buntag yung tanan nila, labi na sa dapit sa Pandahuyon, dapit sa Lamuas, sa tanan nga mga Ganti family, sa tanan mga Estosata family diya sa Lamuas, Maigsoon, may buntag. O sa tanan nga mga Romano family, o mga Garnica family, mga Erosido family, mga Tintin family, mga Romano family, mga Agabal family. Maibuntag kanyang tanan. Ilabi na sa kinabuhi ni Agsa Napoleon Romano de Glasa from Cavite City. Kumusta mo diha? Manong Napoleon Romano, brother Napoleon Romano de Glasa. Good morning ya. May bersikulo ako bigyan mo na paliwanag kung ano ang imo ang mga distasyon awit isikil mga Igsoon. Salamat sa Ginoo sa iyong kinabuhi, brother Napoleon Romano de Glasa. Salamat sa Ginoo sa mga magpaambit sa iyong mga bersikulo o kapitulo nga gipaabot nining ato nga programa Igsoon. Although mga kaigsunan ato nang hatagan o pagtagan, ako lagi ning basahon mga kaigsunan awit sa ni awit mga kaigsunan, and then isikil mga kaigsunan awit diay na ako sa ning
kinabuhi sa itong mga follower o listener mga igsoon. Awit 116 versikulo 15. Sa lumbagang isang kanta na may gusto sama sa agila, dilita magkaluya kay katabang kasiya na magpasan sa atong mga dala. Pagkatapis sa inusahan, kung palandungon ni nga kong kalag, may kalipay sa kasing-kasing makinang puno sa pagpadayag. Kung ang mahal, ikaw ang tanan, ang sinugdaran o kakatapusan. Nadala, sayaw, mulok suta, sa lumbagang isang kanta na may kusog sama sa agila, dilita magkaluya kay katabang kasiya na magpasan sa atong mga dala. Dilita magkaluya kay katabang kasiya na magpasan sa atong mga dala, na magpasan sa atong mga. Okay, salamat sa Ginoo. Only request awit makalangit ni kaduha ni Ma'am Norberta Yutrasay isinggit ikan gayod sa atong mga follower of listener sa San FM. O ang ikatulong makaigsunan sayaw. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ako ning hatagan og panahon mga kaigsunan. Although mga kaigsunan, akong hatagan og panahon maigsuon si Modra Vlogs. Shout out pastor sa Visitasyon family o Puerto sa Amancio family, sa Canusali family o mga Tinglasa family o sa tanan nga mga alagad sa Ginoo. God bless you pastor o sa imuhang family. Salamat sa Ginoo. Adunay nagwas karon ang atong amigo diha gikan sa Cavite City, paryente ni akong ikat sa makaigsunan si Brother Napoleon Dinglasa. Anya ato ning hatagan og panahon sa sulod nga panahon kining iyang mga pangutana tungod kay nahuman ang ato nga programa kaniha maigsuon, and then karon pa imunta sa mga request awit makalangit o nihatagan po nato panahon ang atong mga kagalaan na nag-request maigsuon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. So nilang din nato na i-discuss sa sunod nga panahon, Brother Napoleon Dinglasa, ang imuhang mga pangutan na mga kaigsunan sa sunod na to nga programa unyang kantaon. Ako ning matagan o panahon mga kaigsunan, ilabi na sa request ni Sister Modra Vlogs mga igsuon sa iyang awit Makalangit, Goodness of God, Visayan version. O niya, doon na patay awit Makalangit mga igsuon nga ikatulo ni Ma'am Norberta Yutrasay.
nga sayaw. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Kumusta ka mo diha sa Cavite City? Sa atong mga kaigalaan diha sa Cavite City, sa mga Tinglasan family o sa mga Romano family, Pajon, mga Candelario family. Ang tingaling hataas na mga panahon na mga 24 na sa katuig. Una nga ulitaw pa ko ato mga panahon na antod karon. Magkalis na lang ang amo nga kinamagulangan. Wala na gito pabalik diya. Daghan na kay mga kausaban, daghan na kay mga na dapat ko o nausap diya sa dapit sa area sa Cavite City mga eksa. O padayon na mag-aisuna sa mga greetings diha sa nagwa diha sa kamandag mag-aisuna sa tanan nga mga Kadosali family. Paibot na kanyong tanan diha sa mga Kadosali family o sa tanan nga mga Dahil family, mga Mancio family, mga Istravila family, mga Romeral family Maison, mga Silva family, brother Ikaw Junior Silva, Dong Dani Lasola, ni Dong Dudoy Kadosali, nagkanunay ko ni silang maminaw sa SNFM 95 o sa tanan nga mga Amancio family. Salamat sa Ginoo sa inyo mga kinabuhi, mga Romano family, Exo at sa Victoria Exxon Romano, maibot na yung tanan nila. Sa tanan ng mga Dahil family o sa pamilya ni Dong Jemuel Romano, maibot na kanimoda Dong Jemuel o sa mga Zero family, sa pamilya ni Sister Jana Zero mga Exxon. Okay, padayon tama kay Sunan na akong hatagan o pagtagad ang ikatulong nga awit ni Ma'am Norberta Yutrasi at Sayaw Exxon. Atong hatagan o pagtagan usap ang request ni Sister Wodra Vlogs sa awit nga naguluhan Goodness of God Visayan version. Uman ini maison atong hatagan o pagtagan ang request sa atong higala sa tanan nga mga naminaw, sa tanan nga mga visitasyon family, sa tanan nga mga Alberto family, sa tanan nga mga Amancio family, diya sa dapit sa Kamandag, mga Amancio family, mga kaigsunan, o mga Kadosali family, ni Dong Dodoy Kadosali, o sa mga Dinglasa family, diya sa Tuyupan, sa Lower o sa Upper, o sa tanan nga mga alagad sa Ginoo mayo.
Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Miriam Tanong. May butang kanimo diha Sister Miriam Uyang Gurin Tanong. Kamusta mo diha? Labi na sa inyo mga tibuo pamilya. Sa mga Uyang Gurin family may son o sa tanan nga mga Tano family, bayo punta kami tanan. Kung manini nga awit mga kaigsunan, atong i-play mo igsoon Goodness of God Visayan version nga diawit sa mga composer mga kaigsunan awit Bisaya sa grupo animation nga nag-awit animation Simbang Bisaya dahil mga kaigsunan Simbang Bisaya. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ilabi na sa tanan ng mga taga-Pilipigan. May buntag na diya. Ilabi na ni Pastora April ni Akabturan. Una na kumusta po siya mga kaigsunan. Kumusta naman ta? O ba nagtabang sa Ginoo? Okay lang yun kaayo. Doon na lang yun tayo ka. Kitawag ka busy. Kaya wala magtutok ato dito sa Pilipigan. Ining maong bulan. Ano na lagi ko ano na lang ko yung apas iksoon nga mga angayan yun nga i-comply mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo nga Ginoo lagi magdasig kung ginoo ka na kung tanan nila binasa ito magkalapot diha nga Thanksgiving karon magkalapot nga December. Buwan lagi ito diha niya sa Pilipigan may so tingali nining katapusan na bulan or December na sa pirmirong semana. Salamat sa Ginoo. O padayon kita makaisuna sa tanan na magkagalaan diya sa Pilipigan, sa tanan nga mga turang na family, sa tanan nga mga Aka family makaisunan, o sa tanan nga mga Panerio family, sa pamilya ni Sister Nining Panerio, o sa mga Moran family makaisunan ni Sister Maymay Moran, may punta kanyang tanan diya sa mga Moran family, Brother Bibing Panerio, Sister Eileen, o sa inyo ang duha ka mga anak. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jolimar Kalumsag. May butang kanyang tanan diya sa dapit sa Batangas. Doon ay sa mensahe mga kaigsunan. Maayong butang brad, shout out sa tanan. Wow. Ilabi na sa tanan nga mga kalumsag pamilya ni sa Namunbong sa mga sagop ni Nong Fredo Kalumsag. May butang naninyo tanan sa mga Kalumsag family. Although mga kaigsunan ato ning patuyo ko ang ato mga greetings. Ang atong oras karon alas 6:35 na sa kabuntagon. Muna ka ato siyang pasalamatan kanunay ang Ginoo igsoon. Edad mo dapat ba hindi? Okay, padayon ta mga kaigsunan. Ini nga ito ang programa mga kaigsunan kung Ginoo alang sa mga awit, mga langit o mga request o mga greetings mga kaigsunan. Akong i-play mga kaigsunan ang awit na naguluhan Goodness of God Visayan version. Ato ba ang mga kalisod? Isa ko bang mga unos o balot? Apan ng limaso o ang mahutikuso? Tunok ko pagyo sa pinapuwi ko. Di ko mahalo kay nakabinoo ang igabalos ko. Mao ang pagdaing mo. Ang pagsayaw ikabalos ko. Ang paluso ikabalos ko. Pagpasalamat ikabalos ko nimo. Ang pagsinggit ikabalos ko. Ang pag-awit
salamat sa Ginoo. Request gikan kayo ni Sister ato nga usa ka follower karon may so asa naman to dapit. Una na salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon adunay mensahe sa brother Julimar Kalunsag. Basta man brad, okay lang gyud kayo. Uban ang tabang sa Ginoo. Ato lang yun yung i-enjoy ang atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo gikan ni Sister Water Vlogs my son. Amo ni ang request my son, Goodness of God, Bisayang version. Para kita mag-exuna sa itong greetings kaya sa Pilitigan sa tanan nga mga dahil na family. Sister Lorna dahil uban sa inyo ang family. Bisan pa man sa tanan nga mga visitasyon family, Sister Deday may buntag. O sa tanan nga mga pabor family, Brother Christopher pabor. O sa imo nga pamilya. O sa pamilya ni Brother John Panerio, Sister Chinky may buntag kaniyo tanan niya do Brother Doy Panerio. O sa mga Lagunero family, Brother Jason Lagunero. O sa tanang magkatawag niya sa Pilitigan, ilabi na sa tanan nga mga turang family may buntag kanimo diya nung kito'y turan. Salamat sa Ginoo sa mga panahon nga nagkaiuban sa mga sa grupo nga gitawag og IP. Atong mga kaigalan diya sa Lamuas, mga kauban sa mga IP group, ang ato nga mga kaubanan sa mga opisyalis diya sa dapit sa Balyakag, asa to dapit naman sa unang area sa Balyakag, dapit mga eksyon sa tanan nga mga school head sa nagkalinglain nga mga kaeskulahanan o sa tanan nga mga maapnikon nga mga magtutudlo sa nagkalinglain nga tumas. Kaya mo na ganyan tanan mga eksyon. Kung kanatong tanan mga kaeksonan sa tanan nga mga buwagas family, kaya mo na ganyan tanan diha sa pamilya ni Dong Felix, buwagas ng gamay. O sa tanan nga mga Dumahil family. May buntag usab sa tanan nga mga Saguban family, sa tanan nga mga Sambilan family mga igsoon. May buntag kanyang tanan diha. O sa tanan nga mga Kabanag family, sa pamilya ni Rudy Kabanag, Sister Bibing Kabanag mga igsoon. Sa tanan nga mga Romeral family, may buntag kanyang tanan. O sa tanan nga mga Robiti family, sa pamilya ni Kau Imbong Robiti, sa pamilya usab ni si Brother John Robiti, o ni Dong Giovanni Robiti mga ekson. Sa tanan nga mga Mohari sa family, sa tanan nga mga Garingo family, may buntag. Ilabi na sa tanan nga mga Buhol family, Ikso Anit, Ikso Ricky, o sa mga Babor family ng Tilano, ng Ligya, mga Amarante family ng Nuning, o sa pamilya ni Brother Roswing, Babor mga Iksoon, sa pamilya ni sa tanan nga mga Romano family ng Nita Romano, o ni Sister ni Julieta Romano mga Iksoon, may buntag yung tanan. Pastor Ubiling Romano Himina mga Iksoon, may buntag yung tanan yan. O sa tanan nga taga-Tuyupan, Lower Anapir, o labi na sa pamilya sa mga Siray family mga Iksoon, may buntag yung tanan. Salamat sa Ginoo, suot sa kasabutan
sa kasakas sa kabukiran makaisunan alam sa mensahe sa atong Ginoo. Namatay sa Kalbaryo o ang tanan nga mutuo dito man sa Marami na mga kaisunan sa tanan ng mga Siray family, sa pamilya ni Pastora Lucrecia Siray. May buntag ganun sa nasya sa mga Siray family. O sa pamilya ni Pastor Ronaldo Cabanag. May buntag ganun tanan. Siya sa dapit sa Kabanbanan. Ano na yung mensahe si Sister Rhea Amante. Good morning, Pastor. O sa tanan nga natong mga kaigsunan, nating paminaw sa nagsunod ni ining maunga programa aron sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo Washington and San Jose Tanay City. Thank you, Pastor. And God bless. Wow. Wala ni kabantay si Sister Rhea kahapon. Na ako kahapon maigsoon. Ingagi lang ko maigsoon. Dili ka ingagi mingapit ko maigsoon o makadyo. Salamat sa Ginoo. Wala lang may kabantay kahapon maigsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi, Brother Arnando Inglaterra from Samal. Ano na si mensahe maigsoon. Good morning, Pastor Safri. Good morning sa tanan nga mga Inglaterra family from Samal, mga igsoon. Doon ay mensahe si Sister Rhea Amante. Request ko song Pastor Dili Bakawang. Wow. Ang tanan salamat sa pagli Pastor Dili Bakawang. Hindi ang kinabuhi sa pag-alagad kang Kristo. Magbuhat lang sa way pagtutot aron ng Diyos mahimuon. Dahil ito sa unahan lalatan ni mo ihandang dada sila. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Padayon kita mag-igsunan sa atong mga kagalaan diha sa Mani Alas sa mga Arias family. Pastor John Arias, may buntag. Sister Siasya Filia Gantol Arias. Unang Ginoo kanunay matong pasalamatan kung kay dili gyud makawa ang atong pag-ako pagsakripisyo para sa bulaton sa atong Ginoo. Doon ay mensahe si Brother Julimara Kalungsal out sa turan kay trabaho sa to. Salamat sa Ginoo. Ang Ginoo magapanalangin kanilang tanan sa inyong pagpanarbaho diha sa traffic sa Batangas City. Ang Ginoo magamping o magtitig kanunay sa inyong mga pagpanarbaho. Doble lang amping, doble lang ingat sa atong trabaho. Ang Ginoo kanunay sa mga panalangin sa mga kapuso. Kanan kita magkaisunan sa tanan ng mga Aguilar family, Brother Joseph Aguilar, Brother Romero Aguilar diya sa dapit sa Tasakandal. Ano na yung mensahe? Ano na yung mensahe si Brother Arnando Inglaterra? Pastor na ako'y pangutana ni mo, okay ra ba? Maghalad o baboy para sa Thanksgiving? Wow, okay lang ka, okay kayo. Bisan kung sa'yo akong ihalad, basta dili lang yung tamukaon kung dugo, wala ka na yung problema. Wala ka na yung problema ka atong paghalad.
kinasing-kasing na wala nang ibabawal sa atong Ginoo. Although doon na rin mga sigla o mga pagtulunan, ibawal yun na. Una nga, kita nga nangalagad sa Ginoo. Kung kinasing-kasing atong paghahalan, baboy man na, kalabaw man na. Basta dili lamang makadaot, dili lamang makahilo ng mga pagkaon, wow, ako pa sila ng Ginoo. Eh kung atong diskutan ang mga daghang bawal mga igsoon, kita rin mag-antos kinis kalibutan. Pero dili masab nato na silang mahukman, dili masab nato na silang maisyuhan. Nagingon sa Roma, kung kinsa na tumukaon, isan unsa, basta dili lamang magadaot sa iyang physical nga bahin, wala ko'y katungod na muhukog ang mukaon o utan lamang. Diba? O na ka ikaw, ako. Ilabi na sa inyong pagpasalamat dahil sa atong Ginoo. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong mga ginoo. Dili ko na sa ibawal ang tubanan sa Diyos. Gawa sa dugo. Ay ipaulat ko na mga igsoon. Base sa palang kasulatan, ay ang dugo na adiha na kasutan ang atong kinabuhi. Ano na yung mensahe si Sir Jackie Otratsi? Hello, good morning, Pastor. O sa tanan na nagasunod. Nining maunga programa God bless request book song. Awit sa kagawasan. Salamat, Pastor. O God bless sa tanan. Ako ning isunod, gikan din sa ato na request gikan ni Sister Rhea Amande from Tanay, San Jose. Tanay City, Negros Oriental. Ako ning isunod ang imo ang request awit sa kagawasan. Ikaw sa kanunay, maghahanap kaligo ng puso. Diligo lamang ang tanan ng mga napagay. Gamusun mo sa langit, sa trono mo, ikaw mahimaya. Salamat sa Ginoo, gikan gayud sa atong amigo Sir Jackie Otratsi, sa mga Otratsi, yo family, Antratsi family, Sir Jack, kumusta mo diha sa Bindoy, awit sa kagawasan. Ang Diyos na higugma. Ano na yung mensahe si Brother Arnando Inglaterra? Anay man, Pastor, dili na mga anak ba? Kay di landay. Anay, bigal mga igsoon. Kung maka-igsoonan, kung sa kikaingon ko na, diyan sa malang kasulatan, ikaw o ako, ang pinaka-pismang yun, ang ipangayo sa atong Ginoo. Pero sa atong kahimtang sitwasyon karon, sa kikaingon ko na, ikaw o ako gihatag-antag kagawasan, kung unsay atong gi-offer, kutog na sa atong pataya, kutog na sa atong mabot. Diba? Oo nga, kanang tanan mga kaigsunan ang pasalamatan nato. Anay man, kung wala yung tayo lain nato nga magamit, siyempre. Kung wala kayo maihaw, kung ginagmay lang, kung manok lang. Basta kutog sa imo makaya, kutog sa itong makaya, maabot sa itong pulsa. Kaya dilipit na kapalit ka rin, basta-basta mga iso. Ano lagi na? Una sa itong kinabuhi, dinis kalibutan ka. Matagusan ka na po, kita ka ang kagawasan. Kung para sa Ginoo, para sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imo ang mga mensahe, Brother Arnando Inglaterra. Kaya nagdipindi man sa atong kahimtang ng sitwasyon, labaw sa atong mga panginahanglan.
Pero kung doon na tayo pinakabis, pinakamanindot pa kapara ni Ana, wow, anong dili na ito buhaton? Apat kung dili na ito kaya, anong dili sa buhay? Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Pres Alcancia. Maayong kontag pastor, salamat sa Ginoo sa kahigayunan gihatagan pata niya og laing adlaw kinabuhi diri sa kalibutan. Kumusta mo diha? Sa inyong pag-eskwela, naman na yun ang pagbisita sa ato ang mga tutor ni atong Linglabay Malunis. Pag atong iapos Ginoo, lalo na yo'y success aron ang inyong pag-eskwela mapadayon kayo diha sa maong eskwela. Although nagpaabot lang yun ko sa response gikan sa mga requirements nga itong ipasa tingali by second semester, makareport na ka from Monday to Friday. Kanya makahimamat na yun ang katapusan. Utog sa itong magaya, utog sa kaalam kay balungagihatag sa Ginoo ato gining buhaton para sa inyong kayo ang pagmamahal. Salamat sa Ginoo, salamat kaayo pastor sa opinion nimo. Way sa payan Brother Arnando Englate. Sa kikaingon ko na kitang tanan gihatag kagawasan sa atong Ginoo. Diha sa pagpasalamat, dili sa angayan atong ikukson, kung dili sa nato kaya. Amen ba? Ang importante ang atong pagpasalamat bukal luog sa atong kasing-kasing una-una. Kaysa magpasalamat nga bungga apan ang problema pagkahuman balayran kay puro utang. Amen ba? Dili gyapon malipay ang Dios. Siyempre wala pa lang nahitabo ang dakong pagpasalamat, nahibalo ng Diyos sa imong kasing-kasing una-una. Kaya wala pa nahitabo ang pagpasalamat, nagproblema na kandaan, kay siyempre pagkahuman balayran kay mga utang. Bao ka ikaw gapon. Utos sa itong makaya, ordinary man, napagpangandam, diha sa tawahanon ng mga panglantaw, apan indundungin, kung kinasing-kasing ang mga pagpasalamat, mas dako nagbalor at bangan sa atong Ginoo. Para kita makaigsunan sa atong mga kagalaan diha sa tagakas sa Gangkal, may punta sa tanan nga mga Villagantol family, Brother Arnolfo Villagantol, time welcome mo, bisita lang ko diha sa atong mga maayong plano sa pagdurusa ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Arcos Arias na atong mga plano ya sa mga bulungaton sa Ginoo. Inyong ubos nga lagad ready ra gyud sa tanang panahon alang sa mga kaayuhan, alang sa pahimaya sa buhi na itong Diyos. Time will come, makabisita ko diha. Makatong ikahimama ko sa pagbalik si Pastor Arias, Nonoy Arias, diya sa maong adapit. Sa tanan nga mga Villagantol family, o sa tanan nga mga Arias family diya sa Kasagangkal, mga Gariko family, mga Monares family, mga Plaza family diya sa Nasindan, diya sa sukuan sa mga Santiago family, sa mga Castrense family, maipunta kanyong tanan diha. Ilabi na sa dapit sa Latawan sa itong mga higala diha mga igsoon. Ano na yung mensahe si Brother Arnando Inglaterra, amin tama dyan pastor, importante gikan dyan sa kasing-kasing ang paghalad. Wow, tinuod ginasaludo ko ana mga igsoon. Mag-unsa man kung mag-ihaw ka o baka o unsa mga pinakadako na ilihawon apan dili bukal sa loob, inumdumi dili gyapon himot ang Ginoo nato. Ang importante bisan unsa kayano nga pagpasalamat apan kinasing-kasing ang imong pagpasalamat sama sa usa ka byuda, samantalang ang usa ka negosyante base pa sa usa ka tawo nga maniningil sa buhis. Igsoon dili na mo ikamot as Ginoo igsoon.
Okay, padayon ta mga kaigsunan sa tanan nga mga follower ug listener sa Latawan. Maibutag kaniyong tanan sa mga Ifa family, sa pamilya ni Brother Renato Ifa. O maibutag sa tanan nga mga Maynado family, Brother Alfredo Maynado. O sa mga Fiorica family, Sister Celia. O sa mga Limbaga family, Sister Joan Binigay, ato karon sa Uman. Panapasalamat sa Ginoo nga ang mga katawhan nga nangabron magson nga dunay pagkahadlok sa atong Ginoo, doon na mga pinasahi, mga kasinatian sa kinabuhi, mga challenges nga moabot, doon na pinasahi mga kaigsoon. Ang atong oras karon alas 6 hapit na alas 7 mga igsoon. Padayon ta mga kaigsunan sa tanan nga taga-Latawan sa pamilya ni Brother Audi, paibuntag sa mga Castrense family, paibuntag diyang taga supo-supuan. Ilabi na sa tanan nga mga taga diya sa atbang mga kaisunan, diya sa dapit sa Kanataw. Sa tanan nga mga Violeta family, Brother Epifanio Violeta. Sa mga Romano family, Brother Edma Romano. Sa mga Tanae family diya sa Kabugan. O sa tanan nga mga Kasal family, sa pamilya ni Domsito Kasal. O sa pamilya usab ni Don Buboy Kasal mga ison. Sa mga Katubig family, Brother Rodel Katubig. O sa tanan nga mga Kalibo family, mga Villa Cantol family, Dong Ros Villa Cantol. O sa tanan nga mga Guagas family, mga Romano family, mga Baldado family, mga kaigsunan, Brother Paring Indoy Baldado. O sa tanan nga mga Luyas family, may buntagan yung tanan diya. Sa tanan nga mga Fuentes family, magsun sa mga Lara family, may buntag kaninyong tanan. Ilabi na sa tanan nga mga Uro family, maigsoon sa tanan nga mga Bantol family. May buntag kaninyong tanan diya sa mainit sa Bato-Bato. O sa tanan nga mga Doria family, ang mga Rubiti family, mga igsoon sa pamilya ni Agaw Ronnie Robiti. Baibutag sa tanan nga mga Kaldo family, sa pamilya ni Paring Boboy Kaldo, Paring Isi Kaldo, Paring Odoy Kaldo, Paring Isikil, o sa pamilya ni Nong Kirong Kaldo Ikson. May butag sa mga Kalumsag family, labi na ni Nong Fredo Kalumsag, usa sa iyang apo, apo na matingalin ni si Brother Jorlimar Kalumsag nga nakaroon diya sa Batangas. Sa pamilya ni Nong Fredo Kalumsag, may butag sa tanan nga mga Villaris family, Paring Tata Villaris, sa tanan nga mga Uyang Goring na family, mga eksa. Nung ako'y napalaban, umihiling ng kalikasan, ako'y iyong tinulungan. O Jesus, may buti mo sa akin. Okay, patayon tayo kaigsunan sa tanan nga mga Uyang Goring family, sa tanan nga mga Filomeno family, o sa tanan nga mga Himina family, Pastor Michael Himina, o sa tanan nga mga apo ni Sister Mad sa Mariti Uyang Goring mga kaigsunan. Mayong buntag kanyang tanan diha sa dapit sa Namonbon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, labi na sa ilahang mga anak, Sister Manilyn, Pastora Cherilyn,
Angelo, sis Angeli, bro Samuel, ni bro Jotam, o sa iyang mga po, sis ni Dong Ian, si Yana, si Hope, Janho, si Inday, Sophia Fit, o sa tanan nga mga Insoy family. At atong oras karon mga kaisunan, alas 7:03 na sa kabutagan. May butag kanyang tanan sa tanan nga mga Loquenio family, sa tanan nga mga Martin family, sa tanan nga mga Kalipo family, sa tanan nga mga Carabangwell family, mga Kalimot family, mga Istokuning family, mga Robiti family, Brother Janjan Robiti, Sister Salsi, o sa inyo ang duha ka mga anak. Ilabi na sa pamilya ni Brother Juan Robiti, Sister Ann, o sa inyo ang mga anak, sa pamilya ni Inong Ipoy Robiti, o sa tanan nga mga Robiti family diya sa Namundo. Sa tanan nga mga Mercado family, Dong Sanrito Mercado, Dong Ansing Mercado, sa mga Kalaban family, o sa mga Kalimot family, maikot ang kanyang tanan. Ilabi na sa mga Ardenia family, sa pamilya ni Nong Sidro Ardenia, Dong Marlon Ardenia, o sa tanan nga mga istasyon family, may buntag sa mga Landesa family, pamilya ni Dong Inyo Landesa, sa tanan nga mga Filomeno family, Pastora Saling, Filomeno mga Exoon Landesa, may buntag kanyang tanan. Sa pamilya sa mga Adlawon family, sa pamilya ni Dong Titi Adlawon, sa pamilya ni Dong Tony Adlawon, sa pamilya ni Dong Rico, sa mga Violeta family, sa pamilya sa mga Talon family, sa pamilya ni Sister Bibi Talon, Brother Rami na tuwa karon sa City Hall, sa pamilya ni Nung Daddy ng Mukre Kabanata. O sa tanan nga mga Amante family ng Elisa Amante, Brother Presti Toto Amante, Sister Roxanne Amante, sa mga Silva family, mga kaisulan ko Ginoo, sa pamilya ni Dong Brother Junior Silva, Dong Randy Silva, sa pamilya ni Nambing Bing Silva may suot. O ilabi na sa mga sa pamilya ni Dong Johnny Silva, pamilya ni Dong Renato, paring Renato Mans Arakil Librando Silva mga isuon, may butag kanyang tanan, sa pamilya ni Sister Lab Ria Silva, sa pamilya ni Ixo Jima Silva, sa tanan nga mga Bulgado family, Dong Irling Bulgado, sa imong nga pamilya sa mga Santa Ana family, sa pamilya ni Dong Rocky Santa Ana diya sa Aper Balok, sa mga taga-Tagtag Maisol, sa mga Santiago family, sa pamilya ni Nong Paduring Santiago, ni Dong Giovanni Santiago mga kaeksonan. Ilang minasang sa pamilya sa mga Baldonado family, maikot na ganyung tanan diya sa pamilya ni Inong Herme Baldonado, Dong Buyit Baldonado, Dong Roy Baldonado mga ekson. Ape padayon ta makaigsoon ko Ginoo sa dapit sa Agtuan, sa tanan nga mga Pansito family, sa pamilya ni Dong Podi Pansito, o sa pamilya ni Dong John Pansito. Bawal kasi makasimangot kasi yung mukha natin minsan pag may problema talagang mabigat yung katawan, kasi minsan yung problema ay laging tumitiin sa ating sarili. Pero kung may Diyos tayo, wow, enjoy.
Salamat sa Ginoo sa tanan ng mga Babilo family, diya sa nagtuwang person, Brother Gomer, Sister Alma Babilo, may buntag niyang tanan. Sa mga Aguilar family mga kaisunan, sa pamilya ni Dom Kaloy Aguilar, o sa pamilya ni Dom Johnny Babilo, o sa pamilya sa mga Bayot family, Brother Roger Bayot, diya sa nagtuwan o sa tanang makatawahan diya sa dapit sa nagtuwan mayong buntabit tanan. Ilabi na sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina Silva, sa pamilya ni Brother Jolie, Sister Percy, sa kinabuhi ni Brother Joker, Brother Emir, Sister Rina May Silva. May buntag ninyong tanan diya, ilabi na sa mga Samani family, Dong Jojo Samani, o sa tanan nga mga Malyosa family, Dong Soilo Malyosa, uban sa imuhang pamilya, o sa pamilya sa mga Lasola family mga kaisunan, sa pamilya ni Dong Joseph, o sa pamilya ni sa tanan nga mga Ramirez family, mga Carapanguel family, mga Bastona family, Mats Pising Bastona, may buntag ni Dong Rizal Bastona mga kaisunan, Dong Archie Asero Isoon, o ni Nong Alex ng Maming Lasola. Paibutag yan yung tanan diya mga kaisunan ko sa Ginoo. Ilabi na sa mga Pabro family mga isoon, sa pamilya ni Nong Elmi ng Emilia, Don Nilo Palomar, o sa mga Tano family, pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Miriam Uyangguring, sa pamilya ni Sister Elnas Tano Iksoon. Maayong buntag kanatong tanan. Maluwag. Okay, pamina, padayon ta mo igsuon. Sa tanan nga mga Tano, pamilya mga kaisunan, sa pamilya ni paring Joel Mas J.J. Tano, o sa tanan nga mga Filomeno family, Dong Bimboy Filomeno. O sa pamilya ni si Sister Ching Ching Toko, Brother Jose, o sa pamilya ni paring Erning Palomar, Matsa Isa Palomar, Brother John Ricky Badoy, sa pamilya ni Donaldo Day Aurora uban sa inyo ang pamilya. Ilabi na ni Brother Jojo Badoy, may buntag sa mga Ilyama family, pamilya ni Nong Inok Ilyama ng Ili, uban sa inyo ang mga anak, mga binalay, apo, o mga umagan, o mga pag-umangkon. Ang atong oras karon mga kaigsunan, alas 7 na yun 11 sa kabot. Paibutang kanyung tanan diha sa tanan nga mga Tugo family, paring Retsao Tugo, Mansipan, o sa mga Lacorte family, pamilya ni Don Rogelio Dailote Lacorte, o ni Brother Romel Lacorte, o ni Ma'am Rowena Tanoy Iksoon, o Don Rodilio, paibutang Don John, o sa pamilya sa ni Dong Lando Ardinia, Dong Rinante, may buntagan yung tanang sa mga Ardinia family, sa mga Hirames family, dahil Lisa Hirames, may buntagan ni Modia Dong Sami Abante, dahil Sali, sa mga Librando family, paring Arman Matspara, Librando, sa tanang mga Librando family. Bisan sa mga Adlaw family, Dong Alin Adlawon, o sa tanan nga mga Andaya family, Brother Dinas Andaya, Sister Ring Silva Andaya, paring Boboy Santiago, may buntagan yung tanan sa mga Santiago family, Max Lerma, o sa mga Siray family, ni Dong Johnny Siray, o ni John Boboy Lasola Iksoon,
Ilabi na sa mga Balingit family, nung Jimmy, ng Maria Balingit, payong buntag ganyong tanan diha. O sa kanan nga mga Palomar family, sa pamilya ni Dong Titi Palomar, sa kanan nga mga Palomar family, Dong Romy Palomar. O sa mga visitasyon family, mga kaisunan, o sa kanan nga mga Ibanez family, mga Kabanag family, mga kaisunan diha sa David sa Nabua. Maibutang ka na itong tanan mga kaisunan sa tanan nga mga maaktigon diha nga mga magtutudlo. Labi na sa to ang magtutudlo na sa senior high school, hinid by ang ato nga school head na ni Sir Ralph Remotina. O sa tanan nga mga magtutudlo diha si Ma'am Maria Marias. Maibutang ka ni mo diha Ma'am Maria mga Reyes family. O ni Ma'am Michelle Macay, o ni Ma'am Bibi ni Virinia, o ni Ma'am Marian Quijano, o ni Sir Jeruel Garit, Sir Bren Romel Torres, o ni Sir Rewen Rosales, o ni Ma'am Inika Sinyeres. Sa tanan nga mga faculty and staff, ilabi na sa mga sa elementary, although magkaisunan wala lang ko kapangayo o mga names ani nga mga magtutulo sa elementary, mga ayo lang ko unya may suot headed by Sergio Marie Katubig o gikan sa preschool hangtod sa grade 6. Salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon o sa inyong pag-welcome kanunay sa inyong yatagan o panahon ang inyong maubos nga lagad. Sa tanan nga taga Maninihon, diya sa Bayawan City mga kaigsunan, mahibutan sa tanan nga taga Sitio Manggahan, diya sa area sa Barangay Maninihon, Bayawan City, Negros Oriental. Mahibutan kaniyong tanan diya, gabi na dapit sa umot, sa mga Palomar Pagledong Boko, Palomar mga Exxon. Okay, pada sa Kamanggahan Barangay Maninihon na ni Brother Nelson Palomar. Maingbuntag sa tanan ng mga Palomar family ni Brother Modi Kadukoy, ni Brother Joselito Kadukoy, magkaigsunan ni Brother Pedro Kadukoy, ni Brother Rene, ni Brother Cablito Omoyon. Sa tanan nga mga Omoyon family mga igsoon, ilabi na sa 18 o 19 diya sa Kayawkaw. Atong mga kinalaan diya mga kaigsunan, tingali makabisita ko diya sa Balyakag tungod kay ato ay mga kauban nato diya sa mga IPs, sa mga IP group niya ngayon ato pagkong nga gigahin ning atong oras eksoon tungod kay ato lang yun nga i-utilize pag-ayo sa nato ni paggamit pag-divide kining atong oras o panahon. Wala nga magsige na lamang kung pasiaw ng eksoon mientras napakoy buhok or makadaghan man ning atong trabaho mga eksoon. Ato lang kung i-enjoy ay kung ato ning ihatag ning kaguol mga kaigsuonan, mag-uol makitag sabot, pero atong pasalamat ang Ginoo na iyatang ihatag ni nga trabaho nga gikan sa atong Ginoo mga igsoon. Sa tanan nga taga 18, 19, labi na sa tanan nga pamilya sa mga Legarbis, maibutan kanyang tanan sa mga Legarbis family, Brother Bro Preli Legarbis, Brother Jonrel Legarbis, o may Brother Fredo Makalibo family mga igsoon. Ilabi na sa pamilya sa mga Legarte family, Sister Lila Legarte o ni Sister Libet Legarte. O sa tanan nga namin sa San FM, Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa inyo ang mga request awit makalangit. Salamat sa Ginoo sa inyong makinaboy. Ang atong oras karon, adlaw karon nga Miyerkules, ang atong oras alas 7 ng yun kapin, alas 7:17 na sa Kabutagon. Adlaw karon nga Miyerkules once again,
sa tuig 2024. O niya, pizza 13 na yun. Wow. Pizza 15 na o niya sa Bernes. Kung grabe ka paspas ang oras, ato kini nga sirhan is mapag-ampo, mag-adlawa, ato itong tubagon ang pangutana, ako itong i-review, kay migdagan man ang monitor. O niya, wala ko dito kaandam din yung mixon, ang akong pulpin, kay kini akong pulpin, kuhaon na itong among gamay, kay ang isulat mga iksoon. Una nga, kining atong mga kagmay mga anak mga iksoon, alakan sigot na mga iksoon. Eh, maumay makabalo mga kaiksonan. Ato kini nga sirhan dia sa mga pag-ampo. Labing gamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pagkiguban o pagbantay kanunay kanamo. Salamat o Dios sa imong panahon nga imong gihatag kanamo. Nga imo kaming yatagan pagkusog o may kondisyon kalam kay balong nga langit nun aron ikaw among matukoy o mabayaw sa among mga kinabuhian. Salamat o Dios sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3, sa tanan nga nagasunod din mga programa nga imong gipiyal sa matagos sa kanamo, o sa tanan nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, o sa tanan nga mga OFW kung mga pag-ampo nga na kanimo ang pingi kanunay ang lang mga kinabuhi. Labaw sa tanan sa kinabuhi ni Pastora Maring nga silang pagawas gikan sa tambalanan, bangkon ang tinuod nga kadaugan kayuhan gikan kanimo Ama. Supply sila sa ilang mga panginahanglan. Labaw sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM o sa tanan nagawa sa Facebook Live o sa tanan nga nagashare o nagapagit nining mao nga programa, I declare blessing sa matag usa ng kadaugan kasiguruhan na anak yun kanimo Amahan. Doon na may mga problema nga moabot ka na mo, doon na may mga kaluyahon diya sa pagpangalagad nga na kanimo, apan ikaw kanunay magapahinumdum sa matag usa kanamo. Aron diin ang imong mga pulog mga mensahe, mo'y mahatod ka na mo kasiguruhan, kausaban, kadaugan, kabaguhan sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan, Lord. Bisan pa man sa FM radio, aron na po'y mga kakulian, apan dili kini mahimong babag, aron kami dili makapaabot o makapadayon sa mga obligasyon nga imong gisamon kanamo Ama. Padayon kami nga buga ko sa paglaom gikan kanimo, kadi ang kadaugan kasiguruhan na alagid kanimo o Dios nagagikan. Iblis ang matag usa kung sa makatawhan karon adunay mga problema, aduna may mga balatian, mga ubog sipon nga mikatab karon sa maong kahimtang og sitwasyon sa maong Canlaon City, Lord, na pinaagi sa mga hangin, dili kini mga hasol sa ilang mga katawhan. Imo ang pinasahi ang imong mga katawhan, Lord, panalindi nabuni kanunay sa imong hamili nga dugo o ang kadaugan nanha kanimo o Dios among masinati kini sa kalibutan, Lord. Bisan pa man sa akong away nga nasa TSA, sa among tulong ka mga anak, sa among bugangan, sa tanang mag-eksunan din sa balog, dapit sa pilipigan, o diha dapit sa kasagangkan o Dios, diha sa paghiusan, diha sa pagpangalagad na nakanimo o Dios, nining pumalabot ng mga kapanahon. Diha sa kangkoy o Dios, sa mga kaeksunan sa mga iling family, diha sa dapit sa pilipigan, headed by Pastora April Neo Capturan o sa tanang kaeksunan nga nagpadayon sa pagpagamit sa imong mga bulahaton. Panalangin ang mata ko sa nga mahimo kayod kami nga panalangin sa tibuok katilingban. Dili lamang sa mong kaugalingon na pamilya, ikaw ang matuboy, ikaw ang babayaw, labaw sa tanan nga nagawa sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao o sa tibok kalibutan, Lord. Sa among station manager, Pastor Gideon Camilario, sa ilang pagbisita karong kumalabot na katapusan nga gabi sa Desyembre o Dios, na paghatod og mga mensahe niniba o nga dapit panalangin niyo kapwa sila sa tanan nilang mga panginahanglan. Sa among General Station Manager, Reverend K. Brian Makasaon, o ba ni Mama Isa Makasaon, o sa tanan ng mga DJ sa Sign FM,
o sa tanan ni mong mga lagad. Ikaw magapanalangin, labi na sa kinabuhi ni Brother Arnaldo Inglaterra. Ikaw pagka-supply sa ilang panginahanglan, sa ilang pagpasalamat nga nagani mo, sa maong tinuig na pagpasalamat sa imong pagkamaayo sa ilang mga kinabuhi. Salamat o Diyos, hindi nga tatla o kapit sa kabutangon na imong hatag, labi na sa mga Pangulo sa Pilipinas, kanunay na mo tingidala sa mga pag-apo na kami mo. Sa tanan ng mga senador, sa tanan ng mga congressman, sa tanan ng mga mayors, sa tanan ng mga konselis, labaw sa tanan sa umalabot na pininiay nining 2025 kamahan. Ining mao nga mayo o Diyos na umalabot ng mga bulan at aking kagawasan na katapusan na din ang gugma pagigdait pagsinagkaday among masinati o ibutang sa katapusan ka makasintasig unaw na sa labotan na kinsa katong tapos kuganayan sa pagservisyo sa kapilingban aron among masinati ang kalipay, ang kalinaw, ang kahusay, pagsinagkanay samtang kami nagapaabot sa imong pagpapagayan. Doon ko himaya na nagagali mo ang tanan, pinagasangalan samahan sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan magainom. Amen. Oh, amen. Salamat sa Ginoo sa samang tagna sa samang higayon. Nakaabot pag yun ang atong amigo mga kaigsunan, Brother Ferlan Tano, sa tanan ng mga Tano family. Ilabi na sa pamilya ni Brother Ferlan na kanunay nagasunod nining atong program. I declare blessing sa matagusa sa tanan nga naminaw sa FM Radio sa 95.3 o sa tanan nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. God bless everyone. Sa ngalan sa labing halangdod nga Diyos o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Reverend King Ryan Makasaon, ani ano sa inyong ubos nga nagad, ubos nga amigo, ubos nga higala, sa FM Radio, sa 95.3 sa dial sa inyong mga radyo, manamilit sa pag-ingon, ang grasya sa Diyos o ang pag-ikapit sa balang Espiritu Santo, pag-auban sa tanang mga balaan, gikan na ng orasaha, alas 7:24 sa umagang ito. Magandang umaga po sa ating lahat. Oh, God bless everyone.